Lakbay Katoliko Live. Mayong gabi kanatong tanan, welcome sa atong laing edisyon sa atong tulumanon ang Lakbay Katoliko sa hapon ning inyong ubos sa sulugon sa Ginoo Radio Gapo Depensor Katoliko. Makiguban usab kaninyo rong gabi una atong takna mga suking tigpaminaw. Lakbay Katoliko Live. Alas 6:23 nas ka gabion. Maayong gabi sa itong mga sukintig paminaw. Ya tamas nabot aning atong panag-live edition. Maayong gabi ninyo. Musta na? Salamat kayo sa inyong pagsunod o pagpalo aning atong live edition. Okay. Sa di pa nato nisugdan magampo sa tayo namin ni Patris et Pilites Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, so, once again, mayong gabi kanatong tanan, o welcome sa itong pagtuon diris balaang kasulatan. Ang takna, magigala 24 minutos naman makalabay alas 6 kahaponon. O diaya itong mga sukit paminaw diri nga kanunay nagsunod aning atong live ayong gabi ninyo. Sis Brother Cyrus Gleno ito sa ning kuha ni pang-shout out na may gabi ni Danny Isidore Ravin Deta. Mayong gabi ni mo da, brother. Salamat kayo ni Brother Judito Malintad. Mayong gabi tanan nga nagpalo aning atong live. Naman diri si Kwan, pwede ni magkasud si mensahe nga nagdilaab ko no, pastil na nagdilaab mensahe. Wala may mensahe na imong kuandong. Puro sumana pangilad ang imo, pastila na lang in taon dolor. Lakbay Katoliko Live. Hi Brad, kumusta? God bless from Mantangan ginsa ni? From unsa ni? Sa kadali lang itong Mantangan, Manolo, Port Bukidnon, Portage Bukidnon day. Si Brother Mimi Panaso Gibuni. Good evening bro, tanaw ko gikan Cebu City. Si Brother Adolfo Gabato Villacura. Diyan Hummerstone Hummerstone pero nadyo'y nagsigig panuroy dire sa Kuwait nadi kag Kuwait ro no mangimbita para pagsimba. Walang ko mangutana kung unsa nga simbahan asam dapit ng Kuwait kanang nasa Kuan tawag aning ni ang nasa Kuan kining gawas nasod masiguro ng Kuwait no. Wata kay bawo gasa dapit ng Kuwait kay daghan sang basig na po'y Kuwait po diri sa Pilipinas. So pasudla ko si pagkuanda request lang kung gusto ka musud Mayong gabi sa tanang mga Christian, mayong gabi sa mga Hudyong Seventh-day Adventist. Mayong gabi sa mga nagpagka-Hudyo ron, ya bisag di Hudyo. Mauni diyang gidangat o nagbantayanan pag-ayo sa ning uban nga nagpagka-Hudyo bisag di Hudyo. Ganang naay mga namanggoy nagproblema are na ako noy nagsaka-saka silang balay o kanang nanuroy. O sa may advice ni San Juan may tungod aning mga engno na to nga mga taong nanuroy ya bay tungod sa pagtuo kusog lanog ra ba niya tingog da kay lain rub ning ipik na itong kuan are. I-comment ko kung di ba kuan na itong tingog. Mayo ko po, nagkagwapo ka, ay na lang kay mga pick accounting uban, are. Si San Juan, ngayon siya sa gitawag Biblia, na sa ikaduhang suwat ni San Juan, Kapitulo 2,
bersikulo 10, kapitulo 1 bersikulo 10 padulong 11. Busa kon may muana kaninyo nga dili magtudlo nining pagtulon ana. Ayaw siyag dawatas inyong balay. Ayaw gani pagingon nga ang kalinaw magauban unta kanimo. Kaya ang nanghinaot kaniya sa kalinaw magkaambit sa dautan niyang buhat. Bunang ugatong balansihon jud mga suking tigpaminaw. Ha? Di kita angay magpasaka aning niang mga sulpot karon nga murag attorney wa lisensya. Kaning mga murag gitawag na to og lanog ra ba nitong tingog diha? Dali lang ha. Aniya kanang gitawag bitaw na to nga kining ingno na to nga mura bag ahente sa plus kung mahimo ba. Stila na lang yung taon. Alibog sa taan nila. Muna nga gipahimangnuan tas atong usas mga banggiitan kayo nga apostoles. Ngano mani September 25 ilang Pasko sa Crusaders. Katong naay si ilang Espiritu Santo kunong Ginoo nila. Si tawagan na ilang kuan oy. Ilahas na ambot ugasan na nagikwenta-kwenta. Stila na lang in taon. Awa ta kay bawa na kung unsa ilahang kuan. Oh no. Unsay namay niingon diri nga pag hinulsol na migo. Dugay ra man men hinulsol. Basig ikaw na lang siguro may wa hinulsol. Pastila na lang. Wa gaba Kaming mga Katoliko gahinulsol mi oy, dugay ra mi gahinulsol. Ang siguro basig ikaw rang wa kahinulsol ani. Una nga kanang iyang giingon sa atong comment section nga pag sa Badista na lang gap kay daghan kay muhatag sa Badista. Unsa to nga verse bro? Ikaduhang Juan kapitulo 1 bersikulo 10 padulong 11. Ya? Diingon gud si San Juan dia nga di man unsa na atong kuan hanap ra ba o tinaw? Wag hanap pa sa to ang monitor ari tungod siguro ni suga ato na ning kuan ni atong suga dali lang ha. Tinaw ra ba di man tinaw ning ato ang kuan timang lubugan ni siguro sa kuan ni tulad ning sitting inig mahumantag live. So mo ni ang atong timan-an pagayo mga suking tigpaminaw. Nga wa may nanabang ani mga Sabadista. Astilan. Naginulsol na lagi pero wala man gyapon mo ipik kay magkasasala man mo og face anaong ra magkasasala bala ni naong magkasasala basta ang kalag dili. Ana ra gud kasayon. Si Sir Dominic Johnson mayong gabi naman to'y gusto mo sod si Juan Brad Jamil Valoria pag-request lang bro o ganahan kang musod sa atong gitawag programa sa maning atong lamok diri sa palibot nga manginject masyar manam ta na-inject ka no ta. Mao na nga kung magbalanse ta mga suking tigpaminaw 10 hour man sa to ang cellphone diri pero abot diri sa to ang monitor pero timang kuan timang hanapa. Brad Anton Sapal Junior, Brother Wilson Baha sano mayong gabi sano. Nindot kayo ka mo basa sa verse pero di ka kabalo mo sabot kamo kay bawo mo sabot. Kay bawo sa di mo sabot. Mayo kay nagbuot-buot sa mo kay bawo mo sabot aning inyong kuan stilan. Magaling-galing si Rumoy kalibutan o gunsay Biblia nyamingan na mo nga good evening diha ni mo Brad og sa imong pamilya Brad Danny Encargues. God bless kinsa man ni si Christopher Estrera bro ay gabi di mo God bless po sa imong gitawag pamilya. Ani hanap ni atong kuan no so unsa man nga atong kuan nga hanap man ato sa ning i-flip sa natong kamera kay murag hanap man. Na siguro hanap gyapon bisig kung saon ig-flip na to perting hanapa kayo mayong gabi Brad Matt Evans may gabi nagkahanap naman hinuon asa may sulod ala na kani mga tong tanaw ni murag pick account ba nagway ni wa kasabit sa kamatuoran bro
Wala lagi may kasabot sa kamatuoran lagi. Kaya nagkasabot pa mo sa kamatuoran, wala, gagkatoliko na mo. Kumbati ra na bro. Sige, salamat kayo kasi sa sunod atong live atong tarungon ni atong kuan bro maglain mag-ipikto ning atong kuan noon. Lakbay. Salamat kayo sa atong mga soking tigpaminaw, labi na sa atong mga minaw sa atong programa dia. Ayong gabi ninyo tanan. So ato isgot-isgot na ni sa atong pagtuo mga igala, tungod kay daghan lagi kay ron matud pas uban nga may daghan kay diring gasuroy-suroy brad, mura man og kanang irong buang nga way tag-iya. Wala giingon siguro sa atong ni San Pablo, agad ay masipyat San Pablo siyang pag-ingon sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 29. Adong nas 31, kuha ko masayop, atong basahon na lang ni Biblia para dito masayop, kay kugir basog kayo ni mang ngoreksyon nila yung sikta. There is may Buhat Kapitulo 20, versikulo 29, atong basahon ning isuwat there is Buhat. Naibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anaon ka mo mapintas nga lobo, wa sila sa iluan sa panon sa mga magtotoo. May pipilaon niya ka mga tao diya sa inyong pundok, nga manudlog baka aron pagdani sa mga magtotoo. Sa pagsunod kanila, busa, pagbantay gayud ka mo o ginumdumi. Gaban sa mga luha, gitambagan ko na ang matag usa kaninyo sa adlaw sa gabi sods to katuig. Una ko na itong balansihon yun, wag hindi masipyat San Pablo ani. Ningon San Pablo mangigalan daghan kay niro magsuroy-suroy nga ayang nunta nga murag irong buang ba nga wag tagiya. Ano nga itong balansihon pagayon itong oras mga igala 34 minutos man makalabay alas 6 kahaponon kagabion. Lakbay Katoliko. Mayang gabi ni Sister Elsie Choi. Mayang gabi ni Brother. Musta man kagabi na to da natin. Warabay, uwan-uwan danis magikag politiko. Warabay, uwan-uwan gikas politiko ani. Ay importante yung laman ng live mo bro. Pagkain ng galawa, yan natin pinatibay ng pananampalataya. Magingay ka lang pag hindi ka nagkakaintindi ng Bisaya. Kasi minsan may may nag-request sa atin sana kaso Bisaya. Magingay lang kayo. Soroy kay ngitag 10% wa gabae. Wa gabae. Ngita na nag 10%. Ngita na nag 10% sis. Musta magagabion nimo diha? O kara way basta ning 101 na ba wagi mahalo ganing 101. Muna ang importante ningon si San Pablo, di kita angay magpailad ani Brad, idi gira mayang gabi dia, good evening. Di kita magpailad. Di ko magpaulog-ulog sa dani, daghan tang ulog-ulogan ani. Mabito na akong giingon sa inyo kaya kung maminaw lang tas mga advice sa mga apostoles, why problema na. Okay naman mailad tas gawas nun, madara na. Mabayran naman na, kanang maingon tag na ilad, magkubrad, palit ko kuan ba. Tawag aning gitawag headphone. Ina itong gigamit may karaan ng headphone. Giminga mo na po gamit ani. Mo ilad ko ba? Tag 20 raman dito sa gawas niya. Gibaligya sa kuog sa kalibo. Okay na kaya mabayran naman na. Magagintindi naman. Okay. Mabayran na. Pero kaning atong kalag mo mailad. Disgrasya man kalaglagan basta naalan ta sa mailad ta sa kanang sinayop bitong pagtuol. Aglag itong impirno ng trabaho Mga bitaw niya kung magbalansi ta mga suking tigpaminaw. Kung atong tanaw ni palibot ni hilabihang daghana na ganing gasuro-suro noktoks balay nya dadag Biblia. Shout out sa Kinago Sabah Malaysia, God bless si Sham Shak Ankos Brother Japet Daddy Andrade Jad Andrade maayong gabi good evening bro, watching from Negros Oriental CFD Catholic Putipinder. Das may Negros Oriental, kamusta mo dia? Okay, so asaning atong kuan tas iri ni usahay. Kung atong balansihon, di mo na nga atong timan-an nga di kita pailad. Kaya kung magpailad ta brad, may man nakasakag bason brad.
Kaya magdadar magbibliya, wali-walihan ta. Kaya dulol-dululan sa tagsobreng puti aning trabaho pastilan na lang in taon. Unsa may unsa may giingon ni San Pablo Aris Biblia mangigala? Ni San Pablo ni nun. Kaning kabayan ani bitang muhatag ka sa laing sikta bitaw niya, dunol sila sobre. Tanawa ra guning giingon sa Ikatulong Juan, Kapitulo 1, versikulo 7. Mingon ang Biblia, kay ang tuyo sa ilang pagsangya mao man ang pag-alagad ken Kristo. Og wala sila mudawat og hinabang gikan sa mga dili magtotoo. Di kita ngay mudawat aning niyang brad sis. Sobrang puti sis. Nabang la simbahan gamay ba stilan. Unya gatong balansihon sus paluilo-oy ra ba dining naong ra ba dayon naron ta. Paluilo-oy ra ba dining naong aron tagaan. O ni resulta nya kita po mga ulog-ulogan dawat sa ding mga ulog-ulog. Napayuban gani nga taga-tagaan nagpalungagan pagkamuti lungagan pagkamuti ni gabots bay. O ni kung balansihon lagi na to pagayo pastilan. O nang di kita magpaulog-ulog kay magpaulog-ulog butanin nila. O nang yung gingon sa una pa dagan na tang ulog-ulogan na di. Dagan na tang ulog-ulogan brad Roselir ata may gabiin mo dia. Oras 39 minutos man magkalabay alas 6 sa kagabion. Lakbay Katoliko. Mayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw taman sunabot aning atong panagsibya. Mayong gabi ninyo. Welcome sa atong pagtuon diri sa balaang kasulatan og sa tanan nga mga naminaw. Mayong gabi sa atong mga suking listener dia o sa tanan nga mga nag-follow. Mayong gabi sa atong mga ninaw rong gabi una. Lakbay Katoliko Live. Nya na ay ingno na tong gitawag nga kining ni ang pwede raman siguro nag-i-transfer na to diri no para dito maglisod ani kuan kabot aning perting layuan niya tong monitor. Mayong gabi bro, si Tata Tibog Himani tong balanse tani no sige dadag Biblia bam libog tani niya perting ata na uban mingon nga mong pastor ba nabasa gyud ang Biblia ba tibuok gikas Genesis padulong Revelation nabasa lagi ang Biblia pero kuwang sang Biblia ilang gibasa wag sus Ginoo ko why dili kompleto nya natingala tani nila ni basa-basa sa Biblia wa po ni sabtan wa sa ni sabtan aning kuan pila na lang in taon. Shout out Japit Giligman Kao mayong gabi mo dia. Santiago Toledo, si Hart Rodriguez Pineda, igunsa mo ni Guan? Igunsa man mo ni Arnel Pineda katong ni kanta bitaw Guan? Lying beside you here in the dark. Katiyabaga po siya din itong tingog aning trabahoan. Di masih makaon iro na itong tingog. Okay. So mauna dia atong timan-an pagayo. Mayong gabi, watching from Cagayan de Oro. Ay silingan mo ni Guan ani si Sano Wilson Baha. God bless you, watching from Kuwait City, ha? Nani Kuwait ron. Oy. Brother Wen makabudbud Ridokcho. Shout out watching from Bohol, taga Bohol dia, ha? Mayong gabi inyo diha sa taga Bohol. Inaot na tas mayong panglawas ron. Lakba. Pagpasensahan na muna itong tingog na ito, ha? Medyo pertig yung yabaga ba? Usakay na maganda magkanta ni kipiti maging yabaga. So, inana gina siya. Basta atong pagtuo, secure gina to ni. Kiniingon bitaw San Pablo nga ayaw ika. San Pablo ba namulong ani? Kaya ang simbahan mo dideklarar naman kung simbahan ani nga anon author mo gining Hebro. Pero kung sa una atong kanon San Pablo gyud. Wala na mangilad kung walay magpailad brad. Walay mangingilad kung walay magpailad. Tama ni.
kung kinahanglan kita mga Katoliko atong dana nato tun-an ang atong relihiyon kay daghang Katoliko sa ngalan lang walay function. Sakto gining imo gyud. Tanawar ko ning giingon ni kanina si Bruhanon kapitulo 13 bersikulo 9. Ayaw itugot nga ang mga lahi nga mga pagtulunan makatipas kaninyo gikan sumatarong agianan. Mao nga maayo gayod nga maligo na nga tong kalag pinaagis grasya sa Dios ug dili pinaagis pagtuman sa katulumanon. May tungod sa kalanon kay wa na makatabang ang maong tulumanon ni adtong nagtuman ini. Wala digid pwede day nga makatipas matipas sa laing agianan nya. Kining gingon nga walay mangingilad kung walay magpailad insakto sa ni. Kaya atong tunan na to reliyon karon pangutana brad. Normal ba ning mangutana tas mga kaparian, mga Catholic faith defender nga kinsa dunay kahibalo regarding sa tong pagtuo? Yes, tinuod na siya. That's kuha na siya. Reality gina kay number 1, magpahayo kag cellphone adto magyug ka sa mga yuhayg cellphone kay wa may magpahayo cellphone guba imong cellphone. Mudagan ka dito sa refilling stations tubig. Wa man di maginikuan. Ha? So kita may tag-iya sa itong pagtuong Katoliko. So normal nga diri sa ta magpakisayod dili adtong pastor og pakisayod. Nya karon kani mga pastor ba particularly pwede ba na sila magpakisayod sa ilang pagtuo dito po silang pastor? Mali gyapon. Kamo mga dili Katoliko, diri mos Katoliko magpakisayod kay tudloan mo binatarong. Adto mo pastor magpakisayod kay kumo kay inyong doktrina. Tudloan sa mga binugoy aning trabaho ah. Ha? Tudloan mo binugoy ngano man. Para halimbawa alam niya, halimbawa example, kining ni ang panalitan ba? In English, Tagalog, Bisaya. Muta nagpastor. Asa man niya itong doktrina ug itong simbahan gasugod pastor miyag. Ay, gasugod tas ide na ni trabaho ah. Kanya gindin day magwang pay tanduayan nila nya sa man ni. Mona dire ra gin mos Katoliko. Dire lagin mo sa Katoliko. Mangutana, Brad, mayong gabi si Brother Oliver Silesius Bastasa. Gapo, halos tanan lagi nga prisuan, Katoliko man mapriso. Na ako'y classmate sa una, sa college. Si Disaka Plido, dilan ako, inganlan ang pangan. Si, muraga, ipiti man ta. Dati siyang Iglesia ni Kristong Galayan. Nya nangutana ko regarding la dugay na noon to mga 2010 kung ako masayop when I was third year college. Ngano nga daghan man kayong usa man ning rason nga kay at that time mag 2010 diha ko nag-usbong og tuon sa pagtuo. Ngano man daghan kay Katolikong nga priso sa itubag niya. Ingon siya nga dili mi kulto gwapo eh. Tanawa ra ko ng Google sa may resulta di ba kultong dako mo number 1. Pag ingon niya nga kami ko nami mapriso sa mo para dili madaot ang among ngalan sa simbahan, pangkuno na mo ng mga piniriso nga mga Katoliko ilang ila dito sa prisuhan. Tawa rin mga kamalo ninyo. Sa inyo man mga ipahid-pahid na ng inyo. Muna kung naay mga bubisita dito sa prisuhan ko no, inig pangutanag kung sa reliyon, ito gana na Katoliko. Kung sa maning ha? Nganong gihinganlan man og garden of Eden bro, ang buti pasabot na kay simbolikal, buti pasabot paraiso, kana bang ninuta mong lecture ganira regarding anak kay kana ding adan og ni iba, kanang kahubo sila di gid na literally kahubo, simbolikal lagi day kuno na nga buti pasabot nga kaning hubo inosente ba? Anay nana bitaw. So dili gina mo bitaw ng ang garden of Eden walay naka-point out ana bisan ako ga research ko ana walay naka-point out kung asa dapit na kay unknown gina siya nga kuan. Maayong gabi watching from Liloan, Cebu. Katoliko gapo kay nangutana ko ganina sa station Katoliko sila tanan ay kugwata. Di ka gustong malaglag ka tuo sa pulong sa Dios. Mao bitaw. Ha? Mao bitaw nga ako ba dili ko ignorantig prisuhan ba kay when I was in seminaryan ang amo ang apostolate sa una kami na assign mig piniriso ang uban sa ospital ang uban sa Carmelite amo piniriso third year college mi sa una sa ako pretiyo naman ko sa una so piniriso mi nya kay briefingon mis pare sa una bawal mi mangutana didto unsay kaso ngano na priso pila ka tuig na siya diri
Ang amo lang is humana mo og walay pare magkatilingbanon og walay pare pag nay pare magmisa misod pag humagmisa kay half day raman mi dito taman alas 12 pagka alas 12 sibat na mi. So diya mangutana gyud mi diya kung say pila na katuig di man gud kuan dili man natawag aning niang mapugnan kay ila magitugan nga kapriso ko brad kay ngawat ko mo ni muna. Unya siyempre mangutana juga kung sa may relihiyon o tugan ning uban baptist na uban is kuan ko brad Iglesia Cristo ko brad nana ba uban katoliko sagol mo dito uncreated place dai bro Pilipino Katoliko man ang tinuod ba di sa man murag elementary man lagi imo performance kay kuan man tawag aning ni ang pag elementary man akong nahuma di man ni secondary mo na nga major generalist course ko buti pasabot tanang subject pwede nimo tudluan lahi man ni kuan pare na lang kami go aron kang kopra sa halad sa pare oy yes Biblia bitaw no by the way diya sa Biblia sa kadali lang ha sani si Daig ingon siya nga labyo ko no murag magdabayot ni Nonis Daig trabaho mahal ka na mo dili ka gustong malaglag ka amo na nga wa jud ko modukot anang inyong Seventh Day Adventist Church kay nidukot pa lang ko anang inyong Seventh Day Adventist Church apil kos laglagon no simpirno kay giingon na sa inyong libro ha hitabo sa katapusang panahon basing gaduda ka ako na lang ni basahon por dasi kasi ginam tagbasa ani sa atong mga gitawag mga viewers na to asa tong libro nila ning hitabo sa katapusang panahon maining magklaro kay tadaig kay mura man og imuha kung danhon na imong simbahan kulto ang base sa kasaysayan no magisgot rata na Iglesia ni Cristo tanawa ra guning niya sa kuan libro sa Seventh Day Adventist hitabo sa katapusang panahon pahina 54 matod pas mong libro ikaw Kapernao mga Sabadista kinsa adunay dakong kahayag daggo gud di gyud gagmay kahayagan nga gibayaw ngadto sa langit o tanawa ra gibayaw di gyud dagko ha pagayod yuron ngadto sa impierno wa gabae amo nang saktor gitong imong kuan saktor gitong imong giingon nga di ka malag di ko gusto malaglag kag impierno bitaw ko mudukot na yung simbahan mabitaw ako mudukot na yung simbahan kay mga laglag ra mangyapon ta sa impierno di anang trabaho niya nindot ra ba kanig pahayag ilang libro with regarding sa tawag aning ni ang pahina 213 ang atod pa diri sa ilang libro ilahan ni libro hay igor tang gabasan unsa ato ni hisgutan ning kining iglesyang Manalo ro siya mag-comment ani atong comment section ani trabaho wa gaba now diha sa mga Katoliko adunay daghan nga hilabihang matinud-anong mga Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nadan-ag diha kanila o ang Dios magabuhat alang kanila. Sa man asa may itong piliyon kaning Sabadistang giyod sa impierno o kaning ang Dios mo'y nagabuhat alang nato balansihon sa nato ni ba? Oh no. Diya? Yan araban na sa ilahang kapitulo 12 aning maong libro. Atong basahon ini sa kapitulo 12 kaning ang pag-uyog no. Ingon no. Ang pagpasakop sa iglesia dili garantiya sa kaluwasan, disgrasya. Dili gid garantiya sa kaluwasan mo nang di kita magpasakop anang ilang simbahan. Kaya di mo ginagarantiya sa kaluwasan karon. At itas papansin sa na iglesia ang kingkoy anong trabahoan noon. Sus, Ginoo. Gapapansin ni ngingog kultoliko. Tanawa ning kasaysayan sa Pilipinas kinatukod man gid mo Pilipinas no. Dapat mo tuo mo sa kasaysayan sa Pilipinas kay in the first place Pinoy gud mo, Pinoy gatukod ninyo. Sa may giingon diri sa kasaysayan sa Pilipinas, the Philippine Ionic Nation. Atong tanawon ni pahina 123 sa kasaysayan. Niingon diri ang kasaysayan.
Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Da? Base na sa kasaysayan, gitukod gini sa among Ginoong Jesucristo. Kamusta man ni karon ang iglesyang Manalo? Ondiya, bunga ni kaning iglesyang Manalo, di man ni ka Kristo ka Manalo mo gini. Bunga ni sa gihatag sa mga Amerikano sa gitawag na tog religious freedom. Mao bitaw ning kung magsandig tag balaod 1987 Constitution of the Philippines, Article 3, Section 5, natay gitawag na tog freedom of religion. Kay ang freedom of religion doon naman tay katungod mo pili kaniya. Basahon ako ning laing kasaysayan sa Pilipinas, Philippine History and Government ni Dr. Zoyna M. Saide. The Bible and Religious Freedom. The greatest legacy of America was to bring the Bible and religious freedom to the Philippines. During the Spanish era, only the Catholic religion was allowed in the colony, but under the Americans and Filipinos become free to choose their own religion, and especially to have and to read the Bible. The other Christian churches were allowed. Methodist, Baptist, Episcopalian, Pentecostal, etc. Isabelo de los Reyes and Gregorio Aglipay started their own Christian denomination, the Philippine Independent Church, or Aglipayanism for short. Even non-Christian were allowed to choose their own religion without being arrested or persecuted by the government. Muslim and mountain tribes were no longer treated as enemies of the government but as friends and true Filipinos also. Some Filipinos, binisayo na lang natin para mahuman na ta. Ubang mga Pinoy started their new religions, nagsugod sa ilang bagong relihiyon, uncult ug kulto. Usa na niining si Felix Manalo nga nagtukod sa iyang simbahan, panwala mo dawat nga si Kristo Dios ug tao. Niadtong 1914, gitukod niya ang iyang iglesia ni Kristo nga gigamit ang pangalan pero wala mo dawat nga si Kristo Dios. Sao man ni? Kulto ang simbahan ni Manalo. That is why kung magbalansita, kung kasaysayan, allergic ni sila tinuod kasaysayan, kaya di man gini sila mutuog kasaysayan. Ha? Mo na nga, naingon nga, magpare na lang ka po, kaya magkakuan ka salads pare, na unsa na may noon eh. Unsa may giingon sa Biblia, may tungod aning halad. Sudla ko bro, si Brad Ephraim Bala, mayong gabi mo da, pastor. O gani may pastor nga saludo ko ani. Pastor Spesigami Church nga karon nagkatoliko na. Atong palakpakan sa ni. So atong tanawon ning sulat ni Propeta Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 30. Ang una ninyong abot ug ang tanang mga halad ila sa mga pare. Yatag usab ninyo sa mga pare ang unang abot ninyo sa sibada aron panalanginan ang inyong panimalay. Sa amoy panalangin madawat ani kadto mas pastor gitimo. Sao na lang. Bisita ari ato ni pasudlo ni atong bisita. Okay ra ba ni atong deliberasyon sa atong istorya di ba ta kuan na ni di ba buring ni paminaw ni atong kuan. Kulto Manalo gini. Modawat ba kag pagkapare o tawag ganing ni ang nakahuman lang ta sa itong pagkapare. Kapare na karon kay katong mga classmate ako sa unang seminaryo, ano na nga pare na nadiri sa parokya na sayan ng isa. Wala ang balansihon na to pagayo mga suking tigpaminaw ha. Bro, mayong gabi da bro. Mayong gabi bro, mayong gabi. Nako sa Bukidnon bro. Nako sa Bukidnon. Kamusta ang Bukidnon daron? Okay kay bro, ganina bro, gi-invite na ko sa ilang kaliukan di sa simbahan sa BC ba naka-appeal ko ganina. Nasiring-siring yan bro ako sa tong naibawan yung nagmay ba. Mubalik day ka. Shout out bro James. Dili na ko mubalik sa seminaryo bro. Pero og nakauman lang ko sa kong pagkapare, isa ka tuig ko kung puyo seminaryo mo nang kanang moingon mga kinabuhing pareho nun. Di na ta ignorante anak kay diha natagikan. Isa man si James Servidor bro. Bago man imong viewers lagi bro. Kuha na. Membro na sa Iglesia ni Cristo, wala na akong gi-accept, akong gi-decline kay fake account lagi pod. Ronald Manos bro ba? Ano siya? Lalo po ni Jumel oh. Nagkabulingit mi sa pangutan na pastor.
Ang yung nagabulingit nga si Pastor Di, Bacalares na ang suko imong man pastor, kuan man. Ang imong pastor nasuko man. Ang pangutanang Brad Jumel Valoria may tungod to stiting. Eugene. Kung naabay 70 Adventist nga mahalinan og baboy, mo obligado ba siyang mudawat sa obligado ba siyang mohatag og 10%? Ang gitubag di Bacalares layo kayo. Ayaw pangutana ng among dili doktrina. Ayaw pangutana ng mulay. Unsa man masuko mo pangutanon? Di mo explain sana nga. Why dili obligado mo explain sana. Unsa na may nooning Imbis niya pangutan na pastor, Bro Eugene. Yang programa pangutan na pastor. Unya. Ang ako pangutan na doktrina, ilabi ng pagtulunan ng 10%. Kung ikalain mo lang ni Mao, pastor, mao. pangutan na naman ko. Ang pangutan na nako, isip sa balista. Isip sa balista kung mahalinan Mo- sila mo- pamboy, mo- obligado ba sila muhatag sa ikapulo? Tinanong mo to akong pangutana. O sa iyo sa unang Pedro 3:15, kung ano na yung mangutana, tubagon sa kalumo. Tubagon sa isa kong tubag, di kay masukor may noon. Buot ipasabot, wag ito'y kaya siguro. Madugay sulod-sulod di mo na yung programa, marag mabulabog na madugay ba? Lagi. Kuan ala akong papa bro, ala akong papa na ako nakalaan ko rin sa kinon kong papa. Ay bro, Birthday pa sa kumama mayong ko. hapon. Birthday sa kong mama gapon, ika sa sinta yung edad. Ano na nga, nakaanhimi di res mo kinon. Naong ni James dili ignorante pero kulto. Wag gabae ni mga tawhana. Ang pangutana magulala bro, na ako'y gisudlan nga GC na labi ni Russia. Ang topic dito, obligado ba daw muhatag sa 10% ang mga Kristohanon? Oh. Magsunod na ko gapon ang mga pastor po sa taga Manila. Nangasuko na mo sa kuha. Sa man sila nga, gakasuko mo ni Ano naman to? Ako mangina nga ang paghatag sa 10%, wala lagi pagtulunan sa atong Kristiyanos karon kay walay bisan isa ka apostolis nanudloan nga kanang 10% obligatory mandatory. Kinahanglan ang paghatag sa paghatag sa halad kinasingkasing ato paghatag. Bisa pag sobra pa sa 10% ang imong ihatag. Nya bisa muna kinasingkasing paghatag bang nakasunod ko dito sila Tagalog. Nagasuko mo ni mga pastor ako pasensya. Ako sila napasensyahin ako ninyo ha. Kung masakitan mo na ako, basta wala, dili na ko na intensyon, pagpasakit sa mga 70 Adventist, kung maiko mo sa pangutana, ang tuso na lang na ninyo, dili na mo masuko na ako, kay pangutana naman ko, may binastos ko silang programa waman. Diba? Ano naman ako na bro, Eugene, dili ta angay masuko ba, ya? Kini mga followers si Pastor Bacalares, masuko pa rin sila na ako, nga, langutana naman ko, wala, di ba, dili na masuko kay, kung matandog sila, ila man ang pagtulunan. Motubag lang sa klarong tubag kay para dili ta magproblema po na ilang doktrina. Yaon sa iyo ni Pastor Bacalares, ang kining programa nako para ra ni sa mga Katoliko. Kay sa Katoliko, daghan kog makuha. Oh, muna sa ni Pastor Bacalares. Ang programa daw niya alang ra daw to sa mga dili Simple. kuno sa badista. So sa may ang gitumo nga to, di ba Katoliko? Katoliko yang ganagan ko na makuha ang Katoliko. Pero gisudlan sa offshot si Ariel Amores. Kabunga-bunga wala. pa siyang Ariel Amores oy. Wasay may mo bro, adlok sila ni Ariel Amores. Mumita na silang Ariel Amores, bisag sa balista sila nga gitawag lang offshot bro. Tapos pangatanungan bro, lupig sila bro. Mumita na issue karon sa cross bitaw nga atake ni Ariel Amores. Ha? Dili sila kadipinsahan ano man. Kuyang man ilang kondisyon silang doktrina na ilang pagtulunan. Dili sama na tong Katoliko pag kita atake ni bro Ariel Amores na. Bisa pag mo engage sa isang debate nato anan dili man mo ato sa topic. Oh. Di ba naman ako ni Bro Ariel? Pero kini mga 70 Adventist General Conference, hadlok gid sila ni Ariel Amores. Mo gid tinon, hadlok gid sila sa live ni pastor. Kaya gipalayas man siya dito. Oh, diri sa akong opisina. Kung mag-abot kay bisag asa lugar man eh. Lugar ko na to. Og sige kag sulod-sulod aning programa ni Bacalares. Madugay ni si Bacalares, i-block na jud ka madugay ni silahang programa ba. Wa gaba. Wa naman ni signal atong amigo. Sige na lang. Mura man kag iro sige ga paghot diya sod sa para magkita Ina makita gini yung signal dari bro, kaya wala sod. So dire James kay atong debatihon James. Kadlok ka na mo ministro, kadlok ni ministro mo kay
Kasi magkaghatag datong na inyo ministro gyapon mo dato anay kumuro may gulog-gulogan na. Sus Ginoo ko. Oh, gidecline sa ato pa kani kay gidecline wa gini. Wa gaba Dili ni wala ni kuani keyboard warrior ni ang mang block talawan mo na. Lisod mong di ka na ko i-block pick account po naman da. Kaysa naman ang yawa pareha nimo giunay nimo imong founder. Ang founder niya si Kuan. Si gitawag Felix Manalo Pinoy na yung founder pahilad jud kana. Mura man kag nasakitan, mura man kag pirmi og gitoslok. Wala na tamaan dagway tinuod ba. Dila sa nato ni alang-alangon. Ato kani bitaw lang gingon nga mga pare ninyo nang rape. Na mga pare nyo gipangkasuhan. Ngano man inyong founder lagi be? Mo kabalibad na. Nga otro sa day po ning inyong founder nga questionable man po dai ni itong pabasahon ra gud ninyo mga libro diri. Deklarasyon sa gitawag na tog official gazette sa Pilipinas. Asa ra tong ilahang libro diri ato tong dira. Balansi tani. Tanawa record diri sa official gazette sa Pilipinas Kaneng official gazette sa Pilipinas listahan na sa gitawag na to og kana bitong mga taong ni-engage og korte gyud kuan ba ato ning tanaw na ining masayod ni sila muna bitong tingala ko ano nila sige panaway sa kuan sige panaway ining ato mga kaparian nga nang rape kuno man ni gisaway ang ilang founder nga labaw pa tanaw na to niya unsay record ani sa official gazette sa Pilipinas. Tanaw na to ning files ani. Diyaw. May ni maglaro kay tadaan ba? Natay mga files ana Ipakita na to ni sa mga viewers bisag layo-layo na tong tumira kadali lang. Matod pa sa official gazette July 1942 393 decision of the Court of Appeals number 8180 Abril 21 1942 ningon dire usas mga gitawag na to statement matod pa I also witness na witness gyud niya many who have been raped by Felix Manalo others are wives kaning maids kuno others are wives of the members while other one is the wife of the minister. Wa babae ni mga tawhana ni. Wa gabae. Ano sa man ni karon? Naka-record man gini. Naka-record ni. Yan napang mga statement ni sa ubos. Napa diri probably the reason why Liloy resigned was because Manalo attempted to rape Amanda. Tanawa ra. All those who have been his victim were afraid to speak because they were threatened that they will be killed. Hulgaon sa dani. If they will speak like he didn't with Basila Santos of Paso who pointed Manalo as the father of her two children, this was the current in Paco. Sao na lang Yan mong gini, kaya naka-record mong ginaw. Di ba ni, kuha na to ha, di ba ni, quotation ni Panawa tog notebook ha. Mutuo sa mo ang inyong founder. Sao na lang. Bro Eugene. Fallen angel siguro nas Manalo, gipalanga. Bro Eugene. Muna yung ang atong mga pare bro. Ano na mga pare nga nasayop bro. Pero dili na to kalimtan ang atong founder Roy Sala. Pupita di ang simbahan ni Cristo bro Eugene. Putni og way buling sa sala. Ang main problema sala kay ang tanatado kasalaman. Pero ang katsada na itong simbahan kay si Cristo may magtutukod. Si Cristo way sala. Unang Pedro 1:19. Si Cristo way sala man si Cristo. Pula nga ang atong mga pagkaparian, kung naman tayo mga pare nga nakasala kay mga tao naman sama naman nato na nga mga tao. Pero ang importante di ang atong founder way sala. Di ba? Dabi kay ang founder sa ilang mga reliyon dili ta probinsya kay mga reliyon. Makasala gyud kung nakay tao raman. Mo bitaw nga kita kamo ginitang uban mga Seventh-day Adventist kasi mga pangatake nato. Magbehave na ba? Dili mo sila daw ni mga pare nga manginom, pare nga makasasala nga naman. Tanawa po ang inyong founder inyong tanawa ninyo. Ayaw mo panilig sa laing tugkaran. Nga inyong tugkaran otro pong siligyanan. Kung bitaw na problema pabitawan nila no kay
sige sa mamatay. Samot ani si Julito Daig. Si Julito Daig bitaw bro kay kato yang gipost-post bitaw bro. Nagrambo ng disco, nagtuo galing siya kuway sa balista dito. Ay sa balista di siya mo, musukom kay di pagkanon. Nasakitan po ni Daig kay naman to'y attorney nga nag 70 nagkatoliko na pitigyan supaka atong trabaho ah. Okay, attorney siya bro, tapos 70 Adventist siya na membro, pero nahitabo karon nagkatoliko. Attorney biya na, dili ba sa attorney biya, mga bright biya na sila. Dili na makapasa sa bar exam kung mga buko na. Ya katong 70 Adventist nga attorney di manawa ron. Mibalik sa simbahan nga tinuko ni Kristo. Tinuod wagi din ni alamag og kaso ni Sigon. Og tinuod pa na kasuhi lagi. Sa una na ni kayo gikasuhan na. Gidibanda nagkorte. Dili ma-upload, dili na ma-record sa official gazetteer sa Pilipinas kung wala ka ni agi og trial court. Once nga mo agi kag trial court, malista na didto. Kani kay gikaso na kay naay record sa official gazetteer sa Pilipinas. Di ba? Nagkasuhay na. Di man ka pwede ma-record imong pangalan, imong mga baho diha sa official gazette. Kung wa kay kaso wa mo moagi sa trial court. Bro Eugene, Daso kay kani na gikasuhan gini. kanang history bro, kabantay ka bro, kung mga apply kag trabaho bro, mulukat kag NBI o police clearance kung ikaw adunay kaso, dili gina mawala dito imong record nga kay kaso. Wala nga kanang ilang ingon nga kanang di kasuhan. Sa una naman history na nga nay kaso. Nakasuhan na lang siya gani. Sa unang panahon kay lahi naman ta karon nga panahon. Di ba? Usa mo na nga supporter sa di mo ni kabalo na una. History na sa kaso mo na kang ibasa ni Bro Eugene karon. Nga adunay kaso nahitabo ana. Although wata kabalog kung say desisyon ana sa judge call guilty ba or not guilty. Wa man kabalo sa wala po gibutan niya bro or sa decision sa judge niya bro, wala ibabasa. Okay kada Kulang pagtuon na bro. Sila nila na to ni Pugson kay kuwang pa digtuon. Gidesign ra gini sila nga for keyboard warrior ra gyud. Mo ni Bro Eugene. Ana siya bro. Ang attorney daw Bro Eugene nailad. Ha? Ang attorney mailad? Mas muto ang pa ko attorney ni na Noy maila din trabaho wag gabae ning trabaho Oh no! Mo ni noon imong attorney mo nailad. O sa may pagtuon nimo sa attorney durante balaod pastilan. Mo gali no? Wala ka ng attorney sa kuan bro. Welcome na to si attorney sa Badista bro. Siyang pagtuon nabalikin siya sa simbahan nga tinuko ni Kristo kay kini mga 70 Adventist magod mutuo sila o sa dili, modawat sila o sa dili, i-deny nila o sa dili ang simbahang Katoliko mao gyud ang tinuod nga simbahan ni Kristo. Busa nga mag-ugot na lang sila, dili na sila masuya. Kay bisan pag usog piyong-piyong ilang mata diya ang 70 Adventist tinukod na gina ni Lindsay White og ni James Andro, Joseph Smith og ni James White. Ha? Wala nga kini si Ronald Manos Montalba. Wala nga tama lang siya sa bagot-bot. Bro, pasudlo sila bro Eugene para po makaribat bro Eugene. Sa mo ning nagbagot-bot di ay. Oh. Okay, pasulod mo dre kana sige babagot sa comment section. Sulod dali kay mo ato nang tubagon yung mga yango diha no. Kini ato dili pagpangaway. Di man Montalba atong i-join ni si Montalba. Basido na ni kuan concern raman og nasakitan ni dunay attorney nilaya silang simbahan ng trabaho decline man. Wala bro nga. Bro, ipalihog lang ko. Bro, kadala lang bro, ipalihog lang ko og kanang explain sa uban mga explainanan da bro kay napo ko mulakaw so kadali bro. Dili lang ako ni off. Kadyot lang. Kay aron mo matahuan po ni dire. Wala nga. Ako lang pong explain no katong mga haters nako diha sa kuwan pakutan na pastor. Ay na mo kasukon ako kay yung pastor Bacalaris. Butan may man si pastor biya pero ang kamatuoran man gyud nga dili gid niya kaya tubagon ako pangutana. Nganong lison man ato tubagon? Nya pila ka pangutana nako nga nahitabo, pila na ko nangutana kalima na. Ikalima na iko nangutana sa pangutana pastor. Puros biya gid na tinaraw og mangutana. Pero nganong dili magin matubag sa pastor no? Una, kana kamo mga 70 Adventist.
Kung kamoy mangutana na mo, ni Bro Eugene dire, o pwede man mo diri sa live, mangutana mo, unsa inyong gikalibgan. Sama ni Julito Daig, nga anyang nabantayan niya, puros na sayop sa kasimbahan katoliko. Anong dili man na ninyo makita ang mga buutan na mga pari. Kadaghang mga pari, mga buutan na. Kadaghang mga pari, buutan. Pero ang problema magod ninyo mga 70 Adventist, mag-focus magod mo ng sala god. Hinaton ta nga, di mo mag-focus sa sala. Perminti na sala yung i-focus. Focus mo sa mga, mayroon mo mukot mo sa mga, mayroon mo focus sa sala sa mga katoliko, pero kini mga katoliko nga mga buutan, dili ninyo tanahon. Muna ay mapagtanaw sa sayop, dito mapagtanaw sa insakto unta pod. Mayroon mo mamunit og mga negative, pero sa positive nga ipangbuhat sa katoliko, dili ninyo makita. Muna nga, kung imo ba yung, kung inyo ba pambalansyon, ang programa ni Pastor Chris Bacalanes, okay ba po yung programa? Pagutana pastor mo na nga, mangutana gin niya. Nga si Pastor Bacalanes kay kung pagutana dili na mag-isa mo straight to the point. Muna nga kada pagutana ako dapat magamit ko categorical question. Kung sa mga pagutana niya be, ang isip ba 70 Adventist gibawalan ba pagbuik baboy? Wala man na gitubang ni Pastor Bacalanes gud. Dapat iyang tubagon. Ba? Lisod ba wala tubagon? Akong pangutana sa iyong pangutana, Pastor, isip 70 Adventist, gibawalan ba sila magbuhi og baboy? Sayop din na. Ang tanong ko, di ba? Ito ba na nila, sayop o dili? Explain ni Pastor. O yan, ano mo abot ba si Pastor Bacalanes, ang Katoliko nagsyabo, kisa may personal. Ano, ikasakit mo na ako pangutana, di man nasakit akong pangutana. Ako pangutana, klaro kayo, mga pangutana ni Pastor Bacalanes, so, isip 70 Adventist Church, gibawalan ba sila magbuho og baboy? Yang ano masako man. Oh, daro. Nanay nag-comment do. Naami silingan na SDA na buhi og baboy. Tanawa ra. Ang pangutana nila karon sa 70 Adventist ba? Ilang tubagon? Bawal ba magbuhi og baboy? O yeah, kasuko rin na day. Ano mo sa ang pare rapist na yung mga dagkag burikat sa Katoliko. Kisa may namirsulal na mo ni Pastor Bacalanes. Ngunit kasuko man ang pangutanahan nabi. Kamo na mga sabarista na nanaw ning live ni Bro Eugene. Kamo gyud mo nanawan ni. Akong pangutana unsa may ikasuko ato akong pangutana. Be. Tubagan ninyo kay pag-comment mo pag-comment. Kana mga sabarista dia, hala comment mo. Ayaw lang mo pa ayaw mo pa personal. Sige, pwede po mo nga kamoy mangutana namo kay kaming mga Katoliko mutubag mamigtarong. Kung kamoy mangutana namo mga Katoliko mutubag imigtarong ay. Pero si Pastor Bacalanes sa mga masuko magpangutan umabot naman siya sa mga drug-drug burikat-burikat. May ba na? Nga yung programa pangutana pastor. O yung programa ni Pastor Bacalanes para manaraba daw sa CFD o sa mga Katoliko. Nga ako kay Katoliko man ko di mangutana ko. O nga wala bagi 70 Adventist kami to baga akong pangutana ba. Isip 70 Adventist. Bawal ba magbuhi sa inyo og baboy? Nga sayo din na. Salamat na ang lumusok ko man nga kuan me. Be, ano babasa ni mga comment me? Oh. Suko jud na sila kay mag pakalimpyo man sila bro. Oh mo. Kay dili na to kalimtan no kita mga Katoliko no, dili mo ta ingon ay sala kay matud pa sa tong musimbata. Before ta sa tumisa bita atong sala, atong dakong sala. Busa kita mga Katoliko miangkon ta ngalay sala. Ang problema magod ni ubang reliyon kay wa mo na siya sala. Ano nga, muna bitaw nga, ang kapait lang nga ni mga 70 Adventist kay kuha lagi sila bro, feeling na gid sila mga buutan ba. Muna nga, batal pa ni Pastor Bacalanes ito, kasubo na to sa itong buutan nagapon. Mayingon ito si Pastor Bacalanes ka, ang Katoliko, daghang burikat. Ano ang kabalo mo sa daghang burikat ang Katoliko? Ano man, kato di sa dito. Abo, labi kay pangutan ni Pastor ano kabalo mga pastor nga ang Katoliko daghang burikat. Yun sa man ang pagkabalo nimo nga ang mga burikat Katoliko. Dili ba nga? Og
nawala mas irit si Kuan, Brad Jamil Baloria. Tungtak na mga suking tigpaminaw, 18 minutos man magkalabay alas 7 sa gabion. Lakbay, Katoliko! O ning nawala tagkalit sa iri kay nanihapon patagkadyo tani. Ay, Bro, asa tong anak ni Manalo? Wana, himo na tong manala aning trabaho ah. Nakapit gani kay walay kasiguruhan kita pagkaha nga ato ni no ng dalan. Mao man. Kay aksyon na sa tagkanaas ni palibot kay pertik bukusugan ni atong uwan diri sa palibot. Sa to mga suking viewers song gabi una may gabi kaninyong tanan. O niya labi na aning atong mga kanunay nagsunod aning atong programa may gabi ninyo. Welcome sa atong pagtuon diri sa balaang kasulatan. Sani nato ni mabasa ning uban diri kay tungod sa kalayo. Naipit gani ebidensya lata diri. Naay SDA diri nga Jinsan boykat gusto akong medyo hinter. Wala mo pilate. Manubagid mo sa Ginoo ana, unsa Ginoo na di mo Ginoo sa badista. Kano sa man ni nahitabo nga sa badista dunay Ginoo? Kano sa ni nahitabo? Magali mo Ginoo di ana. O na go balansihon na to pagayo mga igala. Wa gid mo wala mo Ginoo evidence. Nana sa buhat kapitulo 17 bersikulo 24 wala ang Dios diha nini mga templong gimugna lamang tao. Manawagin mo sus Ginoo ko. Wa jud Ginoo di ang tunguras ninyo ha. Manang lana lang sa magputo tanin trabaho ha. Daong advice Sugulan ninyo. niya bro Eugene ba? Namo sakto mga pang kusuguan dire mo nang gakanaas sa tagsugod ani. Lo. Walang libo ko bro Eugene ba ano? Basin na Ano? murikat. Okay, si Pastor Bagaras, Pansaman. mingon ko siya bro nga daghang kulog burikat sa Katoliko, dagan nagsabok. Kaya ako makutan ako, ganun na sino mo siya sa kubutan nga isip sa balista ba, bawalan mo sila magbuig-baboy nga. Natingala lang ko ni Pastor Chris Bagaras, ganun naabot mo siya daghang na murika, daghang burikat, daghang na maligang sabo, mga drug lord, Katoliko. Muna nga, naabot man siya na nga issue, no? Basig nalimot siya nga ang basig nalimot siya nga ang isig kaburikat mo say nakahibaloan ng isyu ha. Ha? Nya. Ang pagkutana, klaro kayo. Ang pagkutana mo ni. Isip ba 70 Adventist pastor, bawal ba magbuhi og baboy? Sa'yo naman ang pagkutana ko, ako'y pagkutana sa balista na. Bawal or dili. Kung bawal, explain. Kung dili, explain. Ano naman ang kasayo? Sayon, mangunagon ako pagkutana gon. Kaya ganun, tungkol sa kalagot ni Pastor Baclares, naingin siya siya, ganun naman yan naman kaigsoon nga, kung sasayop lang daan, daghan ang Katoliko, daghan ang Sabo, palahubog, sugarol, manimba pa manggali na siya. Anong naabot man siya ng isyu? Dapat ito ba, focus sa gipangutanan nimo kay ang imong programa manggod, pangutana pastor man. Pusa, isip imong trabaho sa pagtubag, tubag mo na pangutanan ka sayo. Ano ka ba nakasayon god? Ang butana mo ko ganong ato na comment diri bro Eugene mga miya siya ngano nakabalo si Pastor Chris Baclares nga burikat ang Katoliko daghang Katoliko burikat. Nakabalo man siya. Giunsa man pa kay sayod ni Pastor Baclares nga ang burikat Katoliko daghang burikat Katoliko. Nganong giunsa pa kay balo ni Pastor Chris Baclares? Diadto dagoy siya dana. Dito siguro siya mo na nakaibaw siya. Ambot lang ngano nakabalo siya. Ngano nakaibalo siya nga daghan og drug lord ang Katoliko. Bigano dapat i-explain ni Pastor Baclares. Ngano nakaibalo siya ni ana? Be? Salida, kuya. Ha? Unya. Muna bro Eugene nga ang problema lig. Mao. Ang Ako problema lang lig giot man, yung microphone og busulti ka kay kanaas ta dire. Sige bro. Una bro, ang problema na ba kanong mo istorya man si Pastor Baclares siya ng daghan sa Katoliko burikat, daghan drug lord. Ngano man gyud sa ang question ba ngano nakaibaw man siya lugar ana? Unsay ang basihanan nganong musulti siya ni ana nga mga isyu? Di ba? Muna nga
kuan ba dapat unta kay doktrina man ilang kanang ingon nga doktrina ang istoryahanan kanang 10% doktrina man ang nila ay ila man ang pagtulunan nga ang membro kinahanglan mohatag sa ikapulo. Ila din gamiton ang Malakias 3:10. Di ba nga mohatag ikapulo. Oh. Busa isip pangutana kay ang ilang programa para naman sa Katoliko di mangutana tanabay na ng ilang 10%. Muna nga kuan mutubag ilang trabaho pagtubag inana mo na nga kanang mga 70 Adventist muna akong pangutana lagi ninyo lagi John Medina o sige comment akong pangutana nimo mo ninyo isip ba 70 Adventist gibawalan ba mo pagbuhi sa baboy ha kay kung atong imagine atong yung hunaon kung ang Dios nagbuhi anang baboy kay ang Dios nagbuhi magbaboy bro Eugene ha dili na to kalimtan kung kung kitang mga Katoliko nagbuhi og baboy ang Dios mo una nagbuhi anang baboy kay kung wala pa nagibuhi sa Dios ang baboy wala na nagibuhi wala kang gipangutana kung isip 70 Adventist bawal ba magbuhi og baboy anong di man ato bagon manggod sayo naman ang kapangutana wala nga ang ilang tanawa ko na iyang mga solid followers ni Pastor Baclaris katong last na ko tawag nagpost-post magud sila sa akong mga pangutana wala gid ko'y nakita nga ilang gi-share ang akong pangutana atong last apiki man no mapiki man mo tong yana lang ko sa akong pangutana nga dili na lang ko mangutana kay di man mo tubag ana lang si Pastor Baclaris unsa man na imong pangutana pod nga dili man mao si di mao di siya baka di mao manggod nga inyo man ko lang pagtulunan god nga di mo kag baboy busa nang utana ko isip sa balista ba bawal ba magbuig baboy oh muna ikaw po utana ang pirmi po utana kung ang membro ba sa sabadista kung mahalinan ng baboy obligado ba siya muhatag sa ikapulo mo man una ko po utana god busa yang ito ba kay mali man ko no muna nga ako sa gipangutana dayon gipalapan na ko siya bawal ba magbuhi og baboy o di ba hadlok siya mo to bagana nga pangutana nga naman ang follow up question nako mo may delikado mo nang wala na nagitubag ni pastor ha muna wala na nagitubag nga pangutana kay ang nakabalo man si Pastor Baclaris ang i-follow up nako dili gidalim mana kay sa unang pangutana maipit kay kung mitubag sa ato ang follow up question na delikado man. Ha? Kung sa'yo naulawan, bro, Bidina. Kung sa'yo pagkaulawan na mo, nga nangutana raman me. Be. Ipangutana, asa man ka nakakuha na mangutana maulawan. Ang naulawan dala porsyon, katong gipangutana, nga dili mutubag sa pangutana, o mutubag, o dili insakto sa gipangutana. Muna maulawan. Kung sa'yo pagkaulawan na mo, nga igo raman ko nangutana. Kini si kuan gid si Medina gyud wala gini logic ba bagsak gini sa logic ano man naulawan na hinon ang nangutana ang klaro nga di ba kabantay nga sa maestra kung ang maestra gali mo mangutana nga di ka kabalo alang ang maestra mo maulawan sa estudyante utok Medina ba utok kaming mga Katoliko igo ra may mangutana sa imong pastor og nga imong baruganan naulawan mi no sa pag-ulawan na mo nga igo ra ba may nangutana muna nga ang naulawan na ni kanang di ka balo mo tubag di ba ko yung yung sa mga naulawan na noon nagipangutana nangutana mo na sa unsa man ning unsa imagine good sa adya sa panahon sa judge ang attorney mangutana sa witness o sa suspect unya naulawan ng attorney ang maulawan niya nakaposon katong gipangutana nga pataka-taka lang tubag di mao ngano maulawan man siya kay di man sayo pa yang tubag muna nga kung mali ang tubag muna maulawan ngano ang Katoliko may naulawan sa pangutana Pastor ni Baclaris asa man nakuha nga logic na nga ang nangutana na inaulawan kini si kanang mga sakop sobra na kay kapanatik ni Pastor ba no tuko sila pagkapanatik ang nangutana na may naulawan ani
Ang naulawan kanang gipangutana nga wa mitunong sa gipangutana. Ang pangutana klaro. Isip sa balista ba gibawalan na mo pagbuhig-baboy. Nga imong pastor kay wa man mitubag. Nya naulawan lugar ko ana. Be. Giunsa man ako pagkaulawan nga igo raman ko nangutana. Naunsa man yung mga sa balista oy. Asa man taong una-una ang nangutana na may naulawan. Muna ang nalawan dia kining mga sabadista ano man man katubag. Oh. Alangan lingang usa yung comment bro. Alangan lingang man ka bro. Lingang bro, lingang. Wala, nabadshot man imong pastor Bacalares. Bro, nabadshot imong pastor Bacalares. Wa, Wala bro nga. ilang kita sa pastor. O pila na bro Eugene, maglibog ko ba? Ano kini mapanatik. Kini mapanatik ba? Nasubraan ka panatik kay sayunan ka ang nangutan na naulawan. Asa man daw ka nakakita na ang nangutan mo naulawan? Isang lugar be. Nangutan na lugar ko. Asa man agyon ang liloy kay isabol mana ko subong kay Bro Eugene. Nangutan na lugar ko sa akong gipangutana. Silingan ni Bro Eugene akong gipangutana. Asa man ang balay ni Bro Eugene ani? Unya kay ang akong gipangutana kay wa man katud sa balay ni Bro Eugene. Ambot papasabot ako'y naulawan kay wala ko katuod. Yabag lang ino ni tawanan ni. Wala ka ilang logic ba mabaw ra kaayo no. Koy mo yun naon ba ang nangutana naulawan. Pero Kinsa man ang pangulawan nila? yung kanilang lohika ba? Murag nagkadimao. Nasama na sila bro, Pirmi. Okay, so murag di mo kita magdungog aning trabaho kay wa kusog kay kulan diri pod. Niya hangtod na lang ta sa kutubag sa imo ayaw sige yaw. So dre, ayaw sige comment section da. Talawan maganda ko dimdi kam sukol og debate pod ay. Ay tigbakay ta diri atong live. Ay lagi decline. Ay lagi decline. Kaya mo i-decline wa jud ka ni hinungdan. Watching from Carmen Agusan del Norte. Mayong gabi ni mo da bro. Salamat kayo. Pa-join si bro si Medina. Di man mo join si Medina. Yamang gi-decline yung trabaho di lang. Di lang sa nato ni mapugos pod. Kaya hang gi-decline ang kwan si brother Kalisa David watching. Wala pa day buot bro. Likog Japon o gutok. Unsa may buot lagi. Kinsay napahapla. Di gani ka ba lumutubag sa iyong Pastor Roy? Astaylan. Nang di mo kita magdungog gani kay pertigyo kusugasulan. Paano maka-join sa live mo? Unsa man ka? Aryo Katoliko ka? Istorya lang. Dagway ni mo gapo. Tigbag ka. Di lang ko mo kuhaan ni mo. Di lang ko mo daginot ni mo kay kuhaan man ka. Pick account baga. Di sad ka mo so dire sa kong programa. Sige po tagaw-tawa nang ko. Nangitar jud kag gubot aning trabaho ba? Nangitar sa kag bikil aning trabaho Oh no! Mayong gabi sa tanan watching from Singapore. Taga Singapore maayong gabi nimo diha ter. Salamat kay simuhang mga dilan to. Ato ra gyud nagamit dire. Diha sa may taga Singapore kamusta diha? Now, kung balansihon magunato ni kitang mga Katoliko wala man tatudluis atong Ginoong Hesukristo magpalipat ani mga laing sikta. Hulog sa sa ni ala utong skalagot gapo di sa kumudaginot nimo kay in the first place pick account sa nadadaan nimo. Pick account imong gidadaan nya wa mo kay hinungdan sige kag comment dire. Wa hinungdan sige kag comment na imong di makuha ni mo. Ayaw na lang na asi kay lisod kayo, mahinay ka nagdulo niya. Amo to ganong gatuo pod mo ni Eileen Goldwhite no? Para na ako manggod istawag aning kung magpaulog-ulog magutaan ni Eileen Goldwhite. Daghan na kitang ulog-ulogan ani. Gani gipamulong mismo sa libro ni Eileen Goldwhite
pasalamat na ning atong mga kaigsuonan sa Badista kay nawani aga tong libro ato to pagitaon na rin. Kaning ilang libro nga sinulat ni Ellen Goldwhite kusig na address loyo ato ning mangukay ta ani. Katong ilang libro nga ang dakong away asa ra to. Ato tong pangitaon diri ha kay dara. Kaning libro nila nga dakong away. Unsa may giingon diri sa ilang libro sa Seventh-day Adventist Church? Ha? O diya. Basahon na to ning ang pasiuna sa ilahang libro gisuwat mismo ni na ilang author ni si Ellen Goldwhite unya gipatik ni James White 1858. Matod pa sa ilang libro mga igala sa Seventh-day Adventist kay daghang bakakon nga mga manalagdang manungha sa kalibutan. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1. Hinoon lakip na niini si Ellen Goldwhite disgrasya gini mga sabadista ning trabaho Nagdisgrasya gini mga sabadista ning trabaho nya ilahar ba gining libro ha. Onya unsaon to man ni ron? Magpaulog-ulog pa taning ilang mga sus Ginoo ko dagan na kay ulog-ulogan na ning pangutana. Pwede ba ko makapangutana nimo? I-comment lang pangutana da sir kay atong hatagan pagtagad atong takda magigala 35 minutos man makalabay las cities kagabion. Lakbay Katoliko live. Onya magsigi ra banig supak-supak mga igala sa tuang mga imahe. Kini bitaw mga sabadista libog sa tani nila. With all your respect ani nila ha kay sige ra gutag pamiraan nila kay saon man sige ra sa tig pamira ni mga sabadista sa ato. Yani aning ilahang Alpha and Omega volume 8 tanawon nato niha. Gani ingon pa nila nganong gagama mog mga imahe sa atong Ginoong Hesukristo nga wa may nagakita ato sa ilahang dagway. Pero libog sa kuan nila kay gitawag nilag origin of Bible. Ngano nakahibalo kani sila nga mo ni dagway siya wa murag duda sa kuan ninyong trabaho duda sa kuan ninyong trabaho Wa may laing makaila sa amahan di ba ang anak rasad? Wa may di ba wa laing nakaila sa amahan ang anak rasad? Unya kaning wa man tay problema no kung si Kristo nabanhaw. Kay naka-record mo gid ka-detalye mo gid sa Biblia gyud. Ya tanawa ra guning nahitabo mga suking tigpaminaw sa ilang paglarawan. Kay si Kristo nabanhaw tagbo ni Maria Magdalena wa tay problema na. Pero asa mo punis Biblia mabasa nga inyong Kristo human nabanhaw gipasuot ninyo og katong sinina nga color pink unya dunay bulak-bulak. Bulak-bulak unya wala may problema nabanhaw pero kanilang costume rin ninyo ba kanang costume. Nya tanawa pa niya sa pahina kani Desire of Ages ilaha man ni. Pahina 58 matod pa si Kristo nitubo na nga na adult sa to pa buti pasabot ani kining bayong-bayong pa ni. Diawa ning ilahang Kristong gilarawan diring bayong-bayong suot og jacket nga okay nya gapajamag pink nya sapatos pag yung Nike pastilan. Gasapatos og Nike ang ilang Kristo unsa may laruha. Maglaruhay ta ani ninyo pastilan na lang in taon dolor. Lakbay Katoliko. Shout out sa imo mga alipuris gapo nga mga bulok pod. Bulok unay mga bulok. Ikaw na siguro na naibulok ani. Tanawa ra gutong inyong pakulo kay gusto gud mo nga mahimo kung Seventh-day Adventist. Unsa may giingon sa ilang usas mga gitawag magwawali. Niingon ning ilang magwawali nga pag sabadista na lang gapo kay diri sa sabadista tanan nimong gusto. Mahatag talibog sa kuan nila. Kay nag-live karon pagkaugma wa na. Kaya ang ending na hotdog Lord, waday manghatag Lord sa inyo ha. Unsa maning Engon supportive kayo ng inyong mga membro dia. Nya wa asad po, gamay ra po kay viewers. Tanawa bitaw ning ilahang gitawag
kining sikat-sikat kunuhay nga si Bacalares. Ang gitanaw mas daghan pa tag followers 32,000 yaha 9,000 way kalogos magalig abot og tawag ani sus Ginoo ko. Mo ni resulta mga igala. Sige pang daot unya gagiton nga mosoder di sad. Mas bogo kami dina liwat Castilla ilin gulwet nimong niagig kabuang. Brada may kagwao Aguado Risitas mayong gabiin mo da sir. Ya, kani atong kuan atong mga suki na tong mga viewers diri sa atong live labi na diha ni sister atong pagbasahon sa ning atong mga nag-views diri sa atong live rong kagabion mga suking tigpaminaw ngita in taon ni sila nga kinilaing sikta ngita ni nga bikil alibog si kuan nila no kasi ging gabasag Biblia ba nya antod karon wa man kasabot sa Biblia. Wa kasabot si Sister Torrijos Mil Zobs. Mayong gabi ni mo dater uban si mong gitawag pamilya hinaot na tas mayong panglawas taliwala aning gisagubang natong mga problema karon. Lakbay Katoliko Live. Akong pangutana bro sa Ephesians 2:8-9 ano naman ang buot silingon bro Katoliko ko bro about na kuan katong giingon nga ang kaluwasan dili kuan katong basahon ning Biblia para maklaro ginato ni ang kuan. There is my episodos, mo ni paboritong basahon sa mga laing sikta. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Gasa man gina kay kitang Katoliko dili man kita ingon nga mao ang mangluluwas. So ang Dios gihatagan tagasa. Sanoy bebusa way makapasigarbo ni ini sanglit di man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Nas Dios. Kung atong basahon kay kini magong mga laing sikta with all your respect sa ilaha, moongot sa tama na nang binas Diso, kita nga mga binuhat sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus. Aron magbuhat kitag maayo nga mo iyang toyo alang kanato. That's why kanang giingon diyang nangaluwas ta tungod sa pagtuo, inubanan po nas buhat. Kayo guay buhat mga igala patay man sa ni pagtuo. O ni nahitabo sa sulat ni San Santiago ningon siya Dias may Biblia sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Ingon ini ang pagtuo patay kini kun dili inubanan sa buhat. Klaro kayo? Yan asa diri sa 26 kay ingon nga patay ang lawas nga way espiritu, patay usab ang pagtuo kun way mga buhat. Mabitan ni kung balansihon na to kung aritas laing sikta maingon ni laing sikta tuol tas Ginoo brad, maluwas na ta. Wa may problema ning munuo tas Ginoo pero inubanan po na siya gitawag na to buhat. Kaya useless man ning nituo tas Ginoo, nyawa ta mo buhat. Mabitan ni sibahang Katoliko, gawas nga nituo tas Ginoo, atong giubanan nagbuhat kay ang buhat nga magasantos dili tong buhat nga pang demonyo ha. Bro, unsa kahay masulti sa SD katong membro nila nga si Madam Ate nga ning balik na simbahang Katoliko. Ako tong i-post dia kay ako tong gamag sliding video niya post na to sa tong YouTube channel. Nagilakin taon to mga sabadista in taon. Wa kadawat aning sus Ginoo ko. May magkana ray attorney ni balik dito sa Pagadian City na si attorney dito nga ni balik na sa pagkatoliko. Bro dagan kayong SDA nga naglagot sa ila pastor kay dili sila pakanon sa litson baboy. Ingon pa tong laing sikta labi na kini mga Seventh Adventist. Tanawa brad. Ang panapton nga nakita ni San Pedro dito nga naay baboy gibalik sa langit. Oh, gibalik to sa langit. Kay mo toy konsumo na mo dito sa langit. Ay! Mo toy konsumo na mo dito sa babaw. Nagsabadista mamuyo dito sa langit. Pas mo kay wow. Wow, baboy kaon ni. Onya, abot ito, di ba? Ang gingarian sa langit sama kumbiras kasal. Yung gisgot ang kumbiras kasal. Kasalandaan diri sa kanang giingon nga wa ra ba katubag sa Pastor Bacalares ato kung gipangutana unsa may kinsay gikasal ato sa kana kinsay nagkasal
sa kasal niya asa dapit na nahil din kasala o nuha imti mga utok. Nana ba niya Kristo bitaw anang tungoda gagama ra bagid sag milagro ana. Nya kanang milagruhang gihimo ni Kristo pito pa yun katadyaw nga bino. So ya kay naka-record diri sa atong Biblia oh. Kani nga dilan ko nabasahon. Pitigin nilang hubugal. Sus Ginoo ko. Nya mingon may ubang sikta sayop ni maghubog-hubog brad wa matay problema anang sayop ni maghubog-hubog kay naam ginas Biblia. Pero the fact man kanang minom og bino di na sayop. Kay mismo si Kristo pito katadyaw ang gigama god. Now protestante dados langit i-kick out is Ginoo to kay di man hilig inom. Kristo bitaw palahubog ingon niya. Nga tanawan ninyo ang anak sa tao. Niyan hiog nikaon siya ginom. Apan ang tanan mingon. Tanawa bro. Tanawa bro. Naunsa na minunisipian sa taglito kaning trabaho Tanawa ninyo kining tawhana ulit og palahubog siya. So bro, anong lingwahe gisulat ng Old Testament? Bro, kag ang New Testament, ang Old Testament gitawag dag Hebrew, ang New Testament Grego. Para mausa ng Grego tanan kadtong Old Testament gihubad tos Grego. Mao bitan ni nahitabo nga doon na diha nahitabo sa Library of Alexandria. Mo nang natay gitawag na to Greek Bible. Doon ako pangutana. Ay yan guna diretso lang guna pangutana. Na saktuhan naman sila. Mo nang nasaktuhan na ginay mo nang kita isip Katoliko ha. Di kita pwede ani Brad kanang Katoliko magita brad sa to pas Katoliko sa tamangutan na brad okay tuduan ta di mao ni laing sikta dito tamangutan na kay ilang tuyo anis panganbens mag mga membro ang kanang laing sikta brad ngutana sila hapong simbahan kay ilahom na doktrina ayaw mo pangutana oy hindi akong giingon niyo ayaw mo pangutana na kay tudloan sa magdimawa na mingawag ay gasugod ta gid din brad kunyang ending dito sus maguwang pa itanduwa yan ang trabaho dangat Oh no! Paguwang pa'y tanduayan eh. Bro, idol, unsa man ang pastor nga moingon man nga wala daw kalambigitan ang simbahan sa atong kaluwasan? Ipaguba na lang bro ang ilang simbahan bro. Murag maguwang, di maglibog taning ilang simbahan kung budiga ba ni sa asin o unsa ba ning simbahan na ni. Kaya ang tinuod nga templos Ginoo, may mga imahe. Ilahawa man jud mo imahe murag segunda siguro ni budigas kopras na yon sabay kuanan ni. Wata kay bawo ani ba? Oh no! Anya maingon sila nga walay relihiyon dili kalambigitan sa to pa buti pasabot si Kristo way kalambigitan sa kalawasan kay si Kristo wa may relihiyon si Kristo kay siya na ang relihiyon. Christ is the religion. Maingon gud tag relihiyon is gikan nas Latin nga pinulungan la religare. Binisayaan na ang pagbugkos sa relasyon sa tao nga nahimulag sa Dios tungod sa mga sala. That's why, kinsa may nagbugkos balik ka na, si Felix Manalo, si Ellen Goldwhite, si Martin Luther. Doy, ang nagbugkos na nga mabalik ta sa relasyon nga tos Ginoo tungod sa atong mga kasalanan si Kristo mismo. Roma 6:3 nga pinaagis kamatayon ni Kristo. Nahiusa ta. Munang gibugkos ta, mo bitaning dunay relihiyon tungod ni Kristo na. Saon maning uban nga magsige tabi nga guay kalabutan sa kaluwasan ning relihiyon. Di ang pangutana ni karon. Ngano man nga gasige mog sangyaw sa Katoliko may tungod na inyong relihiyon. Kung way relihiyon makaluwas ug dili di, walay kalambigitan ang relihiyon ani. Ug way kalambigitan ang relihiyon sa kaluwasan, di ngano gasige mo suroy-suroy, balay-balay, anong trabaho Lak. Balansihon sa nato ba? Bro, maayong gabi, dili, gyud di ay, mukaon og baboy ang mga apostoles sa sinugdanan. Kisa may gaingon nimo. Si San Pablo ganing nakonvertir sa pagtuong Katolisismo. Niingon pa manggali sa taga Korinto niya, nasayod taning Korinto, nga background na ning Korinto, mga unay ba ning baboy, kay mga hintil ba ning Korinto. O sa may giingon, ni San Pablo, makahimo kamo pagkaon sa tanang karneng gibaligya sa merkado, so way pagagad sa inyong konsensya. Sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 25, niya kanang pulunga di man naalang sa Korinto, kung nialang na sa tanan, so subay kas merkado na ibaboy, pwede na. Si Kristo bitaw gaingon, dias may Biblia,
San Lucas 18. Kung dapiton ka mo sa laing balay sa di labi nagdi magtotoo niya sa pagpangaon, kaon sige dalit. Di kami dita. Si Kristo gayon kaon sa dalit. Oh, dalitan taglit sa baboy, habhab ta dia. Yun ba? Yamiyog. Hugaw na brad. Si Kristo po'y gaingon. San Marcos City. Wa na'y hugaw mo sulod sa babaw sa tao. Pastilan. Sayo naman kayo na ang kuan. Sayo naman kayo na ang gitawag kuan ni Kristo. Instruction ba? Sabot-abo lagi na. Di, ang supak-supak ka na. Supak na po mas Ginoo. Lakbay. Matod pa dili na Katoliko ang saan niya? Nag-comment na to diri. Ato basahon kay murag interesado ko aning comment mo da. Si Hana Kang nanawag Brad ano naman Greek word sang sin kaghuli ang ila meaning sa Greek. Kadali lang ha kay kung tubago ning niya kana sa katong nay dili kuno gitukod ang dili ra di ay Katoliko ang gitukod ni Kristo daghan pa lain simbahan Orthodox kanang mga gitingon niyo mga Syrian Church of the East kanang mga Orthodox Church mga buwag na sila sa gitawag na tuog kining simbahang Romano Katoliko ngano man mas nakadawat sa kining simbahang Katoliko na mga rason kanang Coptic Church wala na sila mo kuan sa simbahang Katoliko tungod kay tawag ganing katong nature of Christ ang ilang hinungdan ana man mo dawat ang Coptic Church aning two natures of Christ kay usara man gyud yang Katoliko di man mo doktrina sa Katoliko manang tukod sa ilang kaugalingon. Anong kuan ang Greek term anang santos kay agios. Agios buti pasabot kanang mga balaan ba huli o blessed. Mo nay buti pasabot tanang santos sa Grego. Di kanang dapat makabalo ta nang kuan Eastern Orthodox Church unsay mga kuan ana nila unsay background ana nila kay mura-mura sa ning Katoliko tanaw na guni sila mga pari sa mao lagi bro kay ang Dios man maoy naghimo sa baboy. Pariha na sila ni angkon nga si Christ ang founder sa Mas Katoliko. So may buti pasabot ni mong sa Mas Katoliko. Wala man na nag-claim sila ilahang claim. Pero dili wa man sa kasaysayan ng ang Orthodox Church mo ni gitukod sa Ginoo. Dapat makibalo ta anang istorya ng Orthodox Church nganong naa na sila unsay mga eksistado anan nila nga ang anong ni-exist na silang mga butanga. Nganong ni-exist na silang simbahana. And that's why akong amo bro nga salbahista. Ano salbahista? Kusog kayo mukaon og dinuguan og litson. Oy gidangat aning trabaho Oh no! Kusog di ay. Bro, oy, naay salbahista na minuni atong malitok kay trabahoan takdan sa Bro, naay sa barista bro, there's ni kaon, there's bro, ni kaon sa karinderya kay nag-order og piniritong manok. Onya nangayo siya og sabaw sa nilatan. Oy gidangat aning sabaw sa nilatan di ay. Bawal na to kaonon. Gihimo man na nilang doktrina bro. Wala naman hambal sa Biblia ang baboy gibawal na to kaonon. Gihimo na nilang doktrina. Sa may tawag aning di ba ko kasabot aning imo basig kuan ka. Kung duda ni murag Ilonggo ni no. So salamat kayo sa inyong pagsunod aning atong programa ron oras mga igala 53 minutos suman makalabay alas 7 sa gabion. Lakbay Katoliko live. Maayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw taman sa giabot aning atong live no si Sister kuan may ni si Sister Nerlin Pilano Solano imurag nakadawat sa ni ginabang gikas Facebook kami ani sus Ginoo ko pagidit taon ni nakadawat ni among kuan
gipang hold ng mitay noon kay naya to mga viewers dire nagkagamay naman sad. Wala dilan ta magsalig ani kay magsalig tang mita mga pasmo kitang tanan ani trabaho ah. Si Brother Florjan Hilot, mayong gabi da, ito mga bagitang kaabag das maya Butuan. Moingon on ta kog bukid noon sa saon na sipet mo kus Butuan noon ang trabaho ah. Bro, mayong buntag naman dadol. Kamusta naman idol atong idol dia nga murag nagkagwapo naman itong idol ron. Mayong gabi dia Pinas bro, mayong gabi isad. Unsa may kuan ni muda, mayong udto. Udto na siguro ni sa inyo no. Pa-shout out ko bro, watching from Tagum City, Davao del Norte. Ila raman naghihimo nilang doktrina. Ang actually, wala tayo problema nang ipakaon ng baboy o kandi ipakaon baboy sa Old Testament, mas mga Hudyong gibalaod. Pero og kanang pag-abot sa New Testament, ingos Kristo bisag unsay mo do des baba kaon ta tamas mahimo anay ah. Kung mahimo ba, potlon paning paas baboy, sulod pag bursas maong. Mapicturan dito sa kuan, pastilan na lang yung taon. Shout out sa Dihakan City of Mati. Salamat kayo ha. Bro, oy, binata kayo ang rason ni Julito Daig about sa ilang kabuang nakamatas kamatuoran si attorney. Unsa mahiras, maminaw po ko to. Stilan na lang in town hapon dire bro. Hapon may hapon dai sa atong kuan squat no. Unsa maning ha? Si diday binata dai ning rason ni Daig dai. Okay, pasay ko link katubi kay mo tanaw ko kay ko taga ribatan la to. Amo good bro, mao lagi. Good Ebs dol. Kamusta namang atong pagpangalaga das kabag dol? Murag kung duda dol, murag da obispo naman siguro kani dol. Na obispo ang dagwin akong idol ba kay murag dako naman kay nig sutana siguro kung makita nas kuan. Atong tagna mga igala, 55 minutos naman magkalabay alas cities ka gabion. Maayong gabi sa itong mga sukintig paminaw. Ano ni? Hapon dahil na sinyo haday. Di man dito magkaparihong oras ani. Wala siguro ni giingon nga, langit ka, lupa ako. Langit ka na lupa ako na minoon yung trabaho okay, may ngapon dire bro. Sorry. Tagay kog link kadto bro. Watching from Negros bro. Shout out sa tanan nga mga Katoliko, si Brother Randy Parcon do Gomyo. Si atong bagitang kaabag da kuyaw na ning kabaga siguro ba kay maghimo siguro ning kwan kining gitawag og Trans-Subsistence Station. Ang bato himuog pan. Dol. Ang bato himuog pan dol. Welcome ato ni Bimbim sa Banal. Mao lagi ni gahilak ning ilahang mga sako pintaon. Pareha bitawan ni kuan ni Brother Florjan Hilot. Di man ni kuan, dili man ni Katolikos Florjan Hilot pero tanawa nabalik Katoliko ana gakaabag na. Mananig kabag ano ni. Mapagpalang gabi po sa inyo, Brother Eugene. Mapagpalang gabi naman po sa inyo, Sister TC Florentine Logronio. Yan nga yung sinasabi ko sa iyo, Ter. Mag-ingay ka lang pag hindi ka nakakaintindi ng Bisaya, ha? Kasi parang tingin ko hindi siguro ito nakakaintindi ng Bisaya, no? Itong mga liminister natin, kuyaw ni si Florjan Hilot, kuyaw ni atong liminister kay pagingog kabag abtik serbisyo ni. Liman kaning Trans-Subsistence Station batog himog pan, asab ka na. Ang tuba gihimog tanduay wa. Dol. Ang tuba dol gihimog tanduay dol. Stilan. Aksyon tagabalaka ni ubang mga siktadol nga sig sawayan ning ato ang transfiguration mininoon ni trabaho ang limot na sa tagdito kani. Saraning
Pasahe ko atong nay Ate Bimbimbe, kay matanaw ko ato kay kung gamantog video. Okay, aron na putay ginagmay ma-post ato sa Facebook dahil po maglangaw na itong dahil po dahil langaw na itong Facebook on rin pati upload og video. Okay. Lang ko. Tumutubag lang po ko. Ingon ang born again gitagaan man daw sa ograsya nga mohatag 10% asa imo opinion ani bro. Salamat. Ang 10% tanaw na to niya kay wala man tay problema ng 10% kinahanglan sa Biblia. Sa Katoliko na tithing. Pero ang tithing sa Katoliko, with all your respect sa mga laing sikta, dili man ta parehas uban nga pinugos yung kinahanglan mohatag jud ka ug dili ka mohatag 100 day mo hatag. Ingon kag 100 day pagtuo ni mas Ginoo. Naluoy kayo ba? Amo na ang uban. Mapugos na lang intawag kuot anang ilahang 1,000 is palit ta tog bugas unsaon na lang kay kulgaon mas pastor. Kanang sa Malatyas 3:10 naingon, dadang tibuok ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako og makita ninyo nga ablihan ko ang bahandi sa langit ug ibubo ko ninyo nga magdagayon gayod ang mga panalangin. So kung atong balansihon, asa man ning templo dadon ba? Unsang templohan Sa Old Testament ta mo base Old Testament pa na katong templo dito nila ni Moises pero dili Katoliko naman ta. Sumuni si Florian Hilot, nisibata na iyang simbahang Bonagoy. O nibalik siya Katoliko kay ngano man. Ang naas Biblia, basahon na to ha. Sa Leviticus Kapitulo 17, versikulo 3, ang footnote ani sa Duay Translation nga Biblia. With gihubad gikan sa Latina Vulgata. Niingon no, that is an order to sacrifice. The law of God provides sacrifice to be offered in any other places but at the tabernacle of the temple of the Lord to signify that no sacrifice would be acceptable to God out of His true temple, the one Holy Catholic Apostolic Church. That's why, yatag na to na itong halad atong mga 10% dito simbahang Katoliko. Kinsa may mukiro pa na? Ang mga pastor may mukiro pa na? Dili oy. Mga pari ang mukiro pa na kay sumalas Biblia niya mabasa sa Biblia murag tan-aw sigurong Florian Hilot matay binuang ning among gisakupan kay sa Biblia nabasa nako pari may mukobra sa 10% kanon na pastor sa ning nangobra ani amo ang simbahan. Oh no! Motong magkagwanta laya silang simbahan og karon nga Katoliko na. So, di basta-basta ning atong kuan. Niya sa Leviticus 7:5 ang mga kagikan nilibig mga pari gisugo sa balaod sa pagobra si kapulo gikan sa katawan sa Israel nga sa ato pa nangobra sila gikan silang kaugalingong tagilungsod bisan kon ang mga kaliwat usab sila ni Abraham. Wa may pastor gitagaag katungod sus Ginoo ko. Dol. Hisgote sa ning numeros unsa may kadali lang dula kay murag reload dumisan ning ato ang kamalo ni itong Facebook dol. Unsang tribe belongs Mama Mary bro, Hudyo. Dili Pinoy. Atong tanaw na. Numeros 28 9 atong sa may na ng numeros 28 9 sa kuan pa ni ba mura bitog unsay tawagan ni ang kuan unsay asa niya atong tanaw ni ha. Na exciting na minuning may gabi dia atong tanaw ning numeros asa ning numeros dapit ani usahay mga bugo mangutan ni kuan mo kita ka tuod dayon ani kay numeros 28 9 atong tanaw ni ha. Charang sara ni atong gamay kay natong mga viewers 28 9 usay kuan na ni 9 halad sa adlaw igpapahulay sa adlaw igpapahulay kinahanglan duha ka nating karniro ang usa ka tuig kagulangon ang walay halad daot ang inyong ihalad. Paubanin ninyo kinig duha ka kilo nga labing maayong harina
masaglana sa ni bugua sa natog basa ni trabaho aron what Oh no! ano nagkapasar man tag reading comprehension ani asa ni pauban ni usab kinig halad ilimnon mao kini nga halad sa matag adlaw igpapahulay gawas sa inadlaw igpapahulay halad kalanon og ilimnon. Ang sa Old Testament mo na lang gimo. Karon mura ni siya silbi ang paglarawan ni siya ba sa unsay umaabot. Gimo ba ni sa Katoliko? Dili naman ingon ani ang gimo sa Katoliko ron. Ang gimo sa Katoliko mo ning gisaulog nato sa Santos nga misa. Mo nang ang gihalad dia ang presenting gyud dia nga halad ang sacrificial victim gyud dia si Kristo. Mo na inigbayaw sa pare dia luhod tang tanan ani. Luhod tang tanan ani. Unya kining giingon nga kining halad kalanon og ilimnon, di ba? Ang pari mingon ang pari nga gitawag nato og kini mo ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Inig misas pari mingon ang pari nga nikuha siya sa paan, ni pasalamat kanimo, ni pikas, ihatag ni ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawatan ninyo kining tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Ya bagting dayon, bagting ba no? O bagting ka to. Nya karon pag humani nga di pare nga susamang paagi tapos ang panihapon ikuha sa kalis ipasalamat kanimo pag-usab. O nyatag nini nga ngadto sa mga tinunan bino dawatan ninyo kini Panginoon kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang akong dugo sa bagong kasabutan nagiula alang kaninyo. Ana ba? Kamo na gihimos Katoliko nya matag adlaw igpapahulay man. Kung sa may adlaw igpapahulay sa Katoliko ba Domingo man munang ugay kabag, ugay pare. Alirto kinatong kabag ibsag bato siguro ni muumpan. Dol, alirto kini atong mga kabag ba? Basta gani kuan tawag aning ni ang serbisyo ginasimbahang tininood ini uban nga murag kuan ba sa ning atong nay kuan ato diri ang ita sa tayo na may nagchat ato diri dali lang ha kinsa man si Pusong Pusong kwento ni ato ni Bimbim medyo taas-taas man din kang kuano kang Adrian Milag ayan tas mubo kay Renipos na to dire po kayo kuan yun ang kuan ba i-crap lang nato sa kuan taas kining kang Adrian Milag manggod kay interview mo gining yaha atong kuan. Pero ang SDA nga sunod-sunod sa audio, wala katuman anang magdala og karniro. Sa may karniro ilang doon si Eileen Goodwhite. Di man to karniro si Eileen Goodwhite, karnira man to. Nabugod din sila karniro nga. Manghuaay ra siguro nagkarniro ba. Nya ihawon dito, sumsumag to ba wala. Adaog na. Malingaw sa dani. Tinuod lang Katolik na siya kuan mo guna ang paglarawan na sa kanang gitawag kuan ba sa umaabot. Undo gihimo gina sa naginas Biblia. Pero sa di na kita mong Katoliko god sa naanata nakapuko sa New Testament. So kadtong mga halad sunogon aron mapasaylo nga atong mga katong mag-ihaw karniro, wala na to. Bali kung sa tigmo-tigmo pa ni ang kanang Old Testament tigmo na siya ang answer ng katumanan na mao na si Kristo karon landong ragunas tanang mga butang tinuod na mao si Kristo nasa Hebrehanon 11 sahon na to niya abito ni kung balansihon na to niingon si San Juan magbubunyag tanawa niya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan sa 11 balaod ang balaod sa mga Hudyo dili ingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang landong lamang kini sumayong mga butang sa umaabot tanawa
ang samag mga halad gihalad kanunay matag tuig busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinagi niining mga halad. Unang si Kristo ang katumanan, di na ta mag-ihaw pag karniro dito. Sunugon dito, pasayloan na tong sa ang gihalad na to diha ang sacrificial victim na si Kristo mismo. Jadi biya to ingon niya kining tungod biya dito sa gugma ni Kristo nagpagkamatay siya. Buot tagwitahon is kita mo tay mobayad ani kay kita may nakautang sa Ginoo. Pero sa kamayo ning Ginoo siya pay minaog diri sa kalibutan ug nagpagkamatay alang kanato. No, mo na nga magbalanse tag tinuod. Wa gid kita taangayan ta ani. Kita'y nagkautang sa Ginoo, kita'y mobayad, ang Ginoo ay gipabayad sa atong mga utang. Sobra kamayo ang Ginoo na to. Bro, kung mamatay ang tao, asa man adto ang kalag tulo. Kung naghimo kag minatarong subay sa kabuton sa Ginoo, subay simbahan, ya nagkinabuhi kang putli aning kalibutan na, langit ka. Pero kung nagkahimo kag sa nga binyal, nga wa ka kaybaw sa dito, nya inig kamatay nimo gahambin ka na adto kas purgatorio kay tungod sa gugmas Ginoo nya gilarawan atong usa ka santos nato no. Isa ka oras dito sa Ginoo 80 ka tuig diri sa ato. Dito ka pundo mingon ang Ginoo kay nakasaa man ka ngawat man kag kamunggay og manok to si musilingan. Ibutang lang kanako aning purgatorio balor sa kaulas lang. Na sa oras sa 80 ka tuig pamisa pag kitag tamas mahimo aning trabaho Oh no! Pisigitog pamisa ni hantod asa mahumaning sinta katuig niya giingos Biblia nga sa kaadlaw sa Ginoo sa kalibo katuig sa tao na sao na lang mayong Ginoo ay butang tiga deres purgatorios ka adlaw lang sa kay warag grabe man ni imong sa nga binyal god na sa kalibo katuig pang inampo ni Florian Hilot diha sa iyang kuan alang sa mga kalag sa nangamatay Ginoo, di ba? Wala gining dating na to ani. Ya kung naghimo gitag sa nga mortal, ani tig-agay kasing-kasing wa ni kumpisal kalitrag katigik dito nya dagdasang mortal ay tagag to kag impierno ani. Ha? Oh no! Itagag to kag impierno. Oh no. Oh no. Oh no. No, no. Oh no. Okay. Si Popiabo agapay nagbato-bato pe kung kinsay tinuod nilang parihas naman silang mga iris. Wa gabae ni mga tawhana dol. Wa gabae. Ha? Oh, napi mga kaabag sa diri nga asay dan nila ni kuano ni Florian Hilot tagam sa diri mga kaabag dato diri usahay magwan. So tulong paingnan na bro. Langit, purgatorio, impierno. Kung nagpuyo tang subay sa kabubuton sa gitudlo simbahan ingno na to nga santoson kayo nga malangit sa da pero nagimo tag mga salan ngawat kay kapayas manok dito imong gitunuan laing istorya nya kay pagpangawat na pusilan magastagiya piti pataya niyo pag-ingos tagya dap ngawat manok pat krakar pusil patay dito tigek giulugod de kirig-kirig pag kirig-kirig pa mo kontentong tagyag, osban pag yun. Tila na lang taon. Giigo, giulok. Osban pang ulo. Di, patay. Pagbuwag skalag tao dito, kay kining kamatayon, ang explanation simbahan is, this is what we call the separation between kining body and soul man. So, atubang dito sa Ginoo, ay magtuwaan ng 40 kadlaw pa rin, susuro ya. Atubang sa Ginoo. Pag atubang sa Ginoo ani, ako man sa Ginoo, oy. Ngawat man kag manok dito kapayas og nangka og kaning tawag aning unsa ni tanglad. Lord, wa jud ko kabalolod sala dito Lord, saon man. Okay ba man jud ko wa kay ba okay in the first place kibiil man ka dito. Sa day kibiil Lord. Kasal bunyag lubong or may sodi mo. Ay! Ha? Lami kay gumili si Florian Hilot dito. Wa man ka minaw. Ana ba? Ay! Wala gakanda kog seminar dito si Brad Junjun Alcordoy galecture about regarding pagtuong Katoliko. Wa mo ka mo tambong. Di mo nang wadyo kay kalibutan unsay mortal, unsay sala, wadyo kay kalibutan unsay binyal. Pero naluoy man jud nimo.
Kinaara ba nagbasa-basa kag Biblia no kay bawo man jud ko basa kag Biblia anang Ginoo ba sample niya. Nya naara ba sa Biblia sa Revelation kapitulo 21 bersikulo 27 nga why buling makasulod sa langit. Nya kay bawo ka na kung gugma ko kay ako'y Ginoo mo ana siya. So ibutan lang akong purgatorio ha. Ayaw kabalaka kay ang purgatorio kandidato para langit maning purgatorio. Ah, kandidato para langit maning niya. So tawag aning niang nya Lord, ilang po ka oras yung butang mo to Lord? Swan lang. Skadlaw lang sa kadto kay aron skadlaw ano ba? De skadlaw skalibo ka tuig tao dire piting inampo ni Florian Hilo, tirting pamisang Junjun Alcordo, sus pastila na lang in taon dolor. Piting pamisa gyud di man kag skalibo ka tuig ginanto sa tug pamisa ni. Oh. So napoy sa nga kining ingno na to nga brutal kay ba sige nang rape og bae nya pagkahuman gipanitan sakpan sa pulis gi ingnan dayo go. Patay gyud oy. Perting pataya. Pagingog patay. Kirig-kirig giosban pag sa pulis og crack. Asos denso. Tig-ik dayon. Pagkatig-ik ato, buwag dayon ng kalag sa lawas. Kay kamatayon lagi separation between body and soul man. Atubang dito sa Ginoo. Uy, brutal magay mong gihimuday. Sa lami mong good Lord. Tagak rin ka na kong impirno ha. Impas na. Oh no! Pag itagak rin impirno, awa na gyud dito hadlock na ismanoy. Munig giingon nga pertig yung looy murag walay siguro may kaluwasan pa ba? Mayong gabi ba? Mo lagi. Yung nang gol-gol sa lang. Saan man? Gool na yun. Gool man day. So, di na rin kita makahanyo anas Ginoo ha? Nga, ingno na to nga, Lord, matay. Ko kahibalo nga, sala dito kung nahimo, Lord. Buhia lang kong balik ni Lord ha, kay... Oh no! Aron, bagbag-o ko sa kalibutan, Lord. Di na rin ba mo ingon ng Ginoo? Sige, luoy mo ko nimo. Ako lang tikang buhion. Kanya, pag humanto, ato ka sa kalibutan, puyo, ha? Oh no! Maig, ingon ng Ginoo, ana. Inig-abot ni Dre sa kalibutan. Basig mo ingon na pugag, magpagkasala, ragyapon ko, kay anyway, ingon ng Ginoo. Mahanyo ko sa Ginoo, buhion. Diba? Wanyo ras Ginoo buhion na karon og tagaan kag mabitan ning uban nga tagaag chances Ginoo. Pero dili ingog namatay ha ding gibuhi. Tagaag chances Ginoo. Kana bitong niagig bugat king sakit nga murag aabot na yung suwang dughan og ginanhawa ba. Lord, gay kog chance ang mabuhi Lord, kay mga lagad ko sa imong simbahan Lord. Nindot kayo. Malagad. Karon gay pag itagaag tsansa gahubog-hubog gyapon awa usay kuanan ni wa gyapon Lakbay Katoliko live. Mayong gabi ni Brother Junel Bulala, magkondinar imong kalag muto sa day ka ng kalag magkondinar para namo di mo muto ana murag binuang ng kalag kondinar. Murag wala ko ni kadawat og 10% pa mo nagakondinar na lang. Bisa gilunod na atong lungon bitaw kalitag siga ni mata, ana ni mata. Asa mag 10% ani ron? Pastila na may noo. Bro, may gabi eda bro. May gabi bro. No, sa imo ang mga suki nga listeners nimo, may gabi Okay ra kung signal bro? Okay ra? Loud and clear ta rin. Sige, padayon. Okay, kanang nindot kayo imuhang mga kuan karon ba, mga topik ko. Pero ato ning hisgutan bro, kining atong na trending karon nga abogada nga Seventh-day Adventist. Okay, murag uban sige. Dili gid sila kamubon ani yung gikuan sa atong sa ilang kauban. Dili kamubon ba? Unya mo nang uban
nag-live sila, no? Ang uban daghan kaayo nga daghan kay ilang mga comment ba. Gani usa nga akong giingnan to ako to sa dito sa live ni Jolito Daig. Eh, matod pa niya naman to iyang comment dito. Ako gito giingnan niya. Ako ni screenshot ha. Kay ba in kaso i-delete nimo napakoy kuan nga dokumento. Murag gulat-gulat nga style bro ba. Okay, ingon man siya nga ay ni kuan Katoliko kay naibog pare. Ano ba? Naibog sa Ako pare ni- day. Oo. Eh, nangampiskal man lagi ko na to, ana. So, di na to makita ang punto, bro ba, nga. Di na to makita ang punto nga dili di ay ang rason sa abogada nga dili tungod kay ang pari ni tubag sa iyang mga pangutana, no? Kay ato man to nakita sa testimony nga ang pare, no? Dili gid siya, wala gid siya satisfied sa iyang tubag. Oh. So, diyan to makita nga lihok gyud sa Espiritu Santo mo ay nagtukmod niya nga mabalik siya sa simbahang Katoliko. Mo na ang punto, no? Sahi Kanang- maning ang uban bro nga- kay bro. Sahi maning mga sabadista mo convert og Katoliko kay layluhon mag kwarta, bugas, manapa, kuban pa. Mo gani, So dili na to ikapanghinambog, no? Kay mao ra man kasagaran dili lang sa 70 Adventist sa ubang mga kwan, bisan kita nga mga CFD. Di na to ikapanghinambog nga oy nalupig siya nako sa debate, lupig ang iyang mga rason ana, no? Kay mismo gani ang babae diha sa iyang kaugalingong pagtuo, ang pari nga iyang gikaistorya dili gid siya satisfied sa mga tubag. Pero nganong ni-convert man siya. Kunya di siya pud nato makita, no? At gid tagaan og kanang analysis ba. Di pud nato makita nga tungod sa iyang hugot nga pagtuo sa ilang pagtulunan, bantayan na to bro, tungod sa iyang hugot nga pagtuo sa ilang doktrina. Gusto niya nga i-adtos, ipangutana gid niya sa pari, gusto gid siya nga makigdebate sa pari, kay ila gituan nga ang pari, ang Katoliko, sayop gid ang mga pagtulunan. Diba? Mo na nga, gusto siya makigdebate, og unya, pakis mo gid siya, kay pag adto dito, giingnan lang siya nga, pag-ampo, unya, lakaw. Free and live. Maura ko nagisulti. Unya, Sa pare. nga naman nga na-convert. Wala ka kakita na sa kuan bro, sa kanang iyang Wala pa. interview. Wala pa. Pasahay ko link ka na kung okay, sige. Kay katong kang kuan kang Adrian Milag maglisod ta og copyright ato kung i-upload na ko sa kong YouTube channel. Ano ba mo ba? Naman po to kang Brad Windel, iya man po tong giwaan og komentaryo gyapon. Pero wala na ko gitiwas ko tan-aw. Actually, wa man gyud ko katiwas ana og kuan bro. Wa man gyud ko katiwas og tan-aw ana nga video, no? Pero gikuha lang ako mga punto ba. Unya sa live ni Jolito Daig, sa live niya ingon siya nga sa ako kuno ning tan-awon kung unsa gyud rason sa abogado nganong nibalhin siya sa RCC. Mo na yung punto. Karon sa diha nga wa gid siya nakita ng punto ba kay wa may nga biblical nga explanation dili pre anang kang Noedora brother Noedora, Brad Paul Alima nga naagi mga biblical explanation niya. Mauni nganong nigawas ba na ang wala. So mo to ni Jolito Daig nga wala koy ni ko wala ko'y nakita nga bugat nga rason, ana. So, wala niya hununa ba, common sense. Nga abogada ang babae. Usa pa po, no? Naapa siya mga kaliwat nga 70 Adventist. Nagpabilin pang 70 Adventist. So, gusto niya nga nagrespetar
gyapon siya. Dili siya mo kuan og mga bugat og mga pulong unsay mga rason nga no ingon ana. Wala siya magsulti ana kay nga naman dili siya gusto nga naay masakitan nga masubra pa ang kasakit kay daan naman siya na nasakitan kay iyang gibuhat. So maunay punto. Pero ilang gibuhatan og mga lain nga mga pagkuhan. Unsay ang punto sa live ni Julito Daig, unsay ang ingon? Lisod manggod kay ang SDA Seventh Day Adventist. Aduna man gyud mga pagtulunan nga lisod kaayo nga matuman. Muna nga labi na siya abogada. Unya ang kuan bawal daghan mang bawal sa Seventh Day Adventist usa na anak kanang pagpamakak kaya rabas sa mga abogado. Labi nagnaay mga kaso kuno nga losing nga kaso. Pwede na siya kuan kuno nga pinagi og kwarta. Ngano na ba? So binata man nga rason. Di ba? Wala lang tayo utok, wala lang tayo common sense. Binata na nga rason. Dili na ang isulti sa live di na. Kaya nga naman, kung gusto siya di Kanang ay, gingon ni Daig bitaw. Ningon si Daig na ko nga pag inulsol na ka po, ni Inos Daig nga ano yung layas magaling ng attorneys yung simbahan. so, mo nang punto na, Brad. Mo nang punto nga, kung dili man di siya gusto nga makalapas sa pagtulunan sa Seventh Day Adventist kay makasala siya sa Ginoo, dili naman kinahanglan nga mubiya pagka Seventh Day Adventist. Kay mobalhin ka dito sa Katoliko, kay dito ay bawal. Labo pang daghag bawal ang Katoliko. So, mo may punto diya nga binata. Mo bitaw na nga nag-comment ko sa iyang post. Nag-comment ko sa iyang post. Ingon day ang sa iyang gingon. Kung ang ako lang mobalhin kong Katoliko, kung nagtudlo pa ang paris kamatuoran. Uy, naunsa na may. Na ako gingnan siyang, uy, wa ka kabalo nga basin nagtuo mo na kamura mo ay kamura ay nagsunod sa kamatuoran. Ug katuhon noon mas daghan pa ang bawal sa amoa. Ato ikumpara sa inyo ha. Di ako gitag sa tagsa. Ikaw kana lang pagpangalawat bawal na kung wala pang kadawat sa sakramento sa pagpangumpisal. Dili ka pwede ana. Unya dili ka pwede nga mangalawat nga nakay mortal sin. Dili ka pwede nga mangalawat nga nakay puyo-puyo. Dili ka pwede nga nagpa-abort ka, mangalawat ka. Ibawal sa mo ang abortion, ang kanang gitawag og mga contraceptive, bawal na sa mo. Daghan pa kayo nga mga bawal nga wala sa inyo gibawal. Wala na sa inyo gibawal, pero sa mo bawal na. Mo na nga moingon din nga wala mi magsulti, wala magtug-an o kamaturan ang among pare. Kada ko tinuntuhan nga rason. Unya nihawa ang abogada nga kung ato ko nang ilang punto ba, nihawa ang abogada tungod kay dili siya gusto mabadlong sa simbahan nga doktrina kay makasala man kung mamakak mo nang dili siya laing reliyon kay wa di siya badlongon. Kada kong binuang katarungan ay no. Nya dayon na dayon dito mga comment dito na dayon nasa comment dito nga nag-ingon dito nga kuan kuno unethical kuno kayo siya rumuadto kuno abogada dito sa simbahan kay makigdebate kasangil lang kumpisal kay naibog des pare no bagabukat ko kanang imong gibuhat mo lay sala kay nga naman mo sala kay nga naman nagtumo-tumo ka kani ako ni screenshot. Kaya ako ni screenshot, tanaw na to kung unsay ikasulti sa bugada ni. Ambot unsay yang reply ato. Mo na din ha.
dili angay nga ipanginambog na to. Nga, grabe kamaayo na ko nga, grabe kamaayo na ko nga mo debate, pildi na ko si kuan mo niya na ano. Oh. Ang sa matong abogada, grabe man ka bright. Oh, bright mo yun na kay abogada nakapasar ko na lang exam, full exam. Nya karon dili pa siya satisfied sa mga tubag sa pare. Pero ngano na-convert siya. Dili na tungod na to, bro. Dili na tungod na to. Tungod na sa balaang espiritu nga maoy nagtandog. So, mao na akong punto. Okay, balik nimo dia, bro. Balik nimo. So, kadto diay maong abogada nga nag-convert sa pagtuong Katoliko, naghilak na yung mga sabadista ni diay. Wala sa ko kabaluan na unsay kuan gyud kung naghilak ba or kuan. Pero makita Kay mo perti na to Ang ginilang maoy sa social media ron. Pirti man nilang maoy sa Wala social media may tungod na. Matod pa Kung diri balansihon ginato bro no. Okay ra sa SDA ang abortion kay dili mabasa sa Biblia. Oh. Abi gitudlo gini sila sa Kanira man. kaning abortion. Kaning Brother Anton, kaning abortion gitudlo gini dito sa ilahang eskwelahan sa Amerika. Nagi estudyante dito nga na anang mga kuan, anang lang hospital, nagi kuan na nga unsaon pag-abort. Nagi na namantay kuan na namantay mga kamatuoran ana sa ilang sanitarium hospital. Muna nga ang ilang gibuhat nga grabe kaayo kanang pag-abort sa bata, no? Murag baliwala na nila. Murag okay ra sila ha. Mas dako pa nilang importansya kung dili ka mo pahulay og Sabado. No? Uy, Mas naunsa. dako pagsala kung mukaon kag baboy kaysa magpa-abort ka. Na. Mo na diya. Akong kauban dere, Brad, akong kauban dere, no? Si D. Nasiya'y igagaw man siguro to niya o parintaw igsuon ba to niya, no? Nalimot ko. Nagtrabaho sa kanang gitawag og health center. Unya pag ang iyang trabaho sa health center, siya mo ay mag-inject gani na magdipo para sa birth control. Maghatag og pills, magtaod og IUD. Mo na iyahang trabaho sa health center. Unya sa diha nga naa siya'y nagsimba siya, nakadungog siya og sermon sa pare. Ni dungog siya pare. Sa padre mao ni akong kuan. Mao ni ako ang trabaho sa health center. Trabaho ni nako. Kung sige sa pare, ayaw usap pangalawat. Ayaw usap pangalawat, no? Unya, kung gusto ka, papuli lang anang imong trabaho. Ayaw ana nga kuan, papuli og trabaho nga imong anak. O, tanawa? Pero sa ilaha, okay ra na sa ilaha. Pero sa itong adili na okay. Okay ra ang baboy nga kumukaon kag baboy may impierno pero magpaabot kag bata okay ra. Mo na yato ang kalibgan ani no. Unsa na kuan. Gapo. Hawa na diha gapo kayo diuron ka simpirno kay nikaon kag karing baboy. Pero ining magpaabot okay ra kayong magpaabot. Okay ra.
mas importante Manila ang pahulay ug ang dili magkaon og baboy. Importante na nila. Ay na maginas Biblia. Pero ang abortion wala man. Wala man ang abortion. Wala sila ambot og wala siguro sila sabot. Kana pag-ingon niya ayaw pagpatay. Ang ilang pagtuo na kana yung kuan, kana ra yung pagpatay sa kanang nanagig kinabuhi tao na gyud ba ni gawas na. Moro siguro na ilang pagsabot ana. Pero kadtong napas sa taguangkan sa babae, na dili pa siguro to considered sa kanang sugo nga ayaw pagpatay. O siguro. Ang namay kuan bro, namay kitang Katoliko nag-allow sa taana nga pwede ipa-abort ang bata kung makadaot siya sa inahan, di ba? For example, katong naay valid reason. bata nga nagtubo siya sa ilalom, pero kung dili ipa-abort, mamatay tong bata, mapoison ang ginikanan, mamatay pong ginikanan. So, need ni siya nga ato yung i-abort na lang ni para ma-save ang ginikanan or ang kinabuhi sa maong gasabak. So, pwede na. Pero dapat mong gudaning gaginhawa ang bata, mayong tubos kinabuhi niya, ipa-abort lang, maglaing istorya ni. Dili na pwede. Dili na pwede na kay normal man siya. Ang bata nga nagtubo. Mo na nga ang Amerika kay ang ilaha kuan man ang kuan nila kanang abortion, legal man ang ilang abortion. Mo na nga ang ilang rason adi man kay okay raman sa mo kay legal man ang amo diri so nisunod lang ni sa balaod. Unya ang balaod sa Dios di sila sunod, ug balaod sa tao sunod sila. Supak gani sila sa balaod sa simbahan sa Katoliko kay di sila gusto kay ang ilang sundon kuno balaod sa Dios. Nga asa namang balaod sa Dios ilang sunod ana? Nga naa man yun na 10 commandments nga dili magpatay. Isla nga, di man kay di allow man sa mga gobyerno. Karon kay di allow man sa gobyerno. Ngano ang Katoliko dito nga di man gyud mo abort. Mao. Ngano mo gyud mo abort ang kwan. Wa man gyud mo adapt ang simbahan Katoliko dito nga okay ra mo magpa-abort. Supak man gyud. So nagtuman sila sa balaod sa tao. Nya kung sila istoryahon ra ba, moingon ra ba dayon sila, di mi mutuman sa balaod sa tao. Ang among tumanon ang balaod sa Dios. Mo na day gitawag ko sulod gawas. Murag bao. Makapabor mo gawas. Murag bao. Mo na day. Unang wa sila kamupunan na ilang kuan. Wa sila kamupunan nilang kuan bro. Ilang kauban nga kuan. Kasuhan na sa abogada og libel kay namasangil mabasa. Brad Jumil Baloria may gabi Junel Bulala. Kay naman sangil man siya. Impas mapriso. Ambot ra ka ali Brad Junel no kun wa ba katunya gidelete. Wa ba katunya gidelete. Kani ingon da siya nga nganong na-convert kay naibogs pare. Mao na yang gi kuan comment dito. Dili sa iyang live. Sa comment sa iyang live, nag-comment siya. Ngana ba? Napudtoy nag-ingon dito nga bugo mo ng abogadaha, bugo. Napudtoy nag-comment ana bugo. Iko ay bugo. Siya. Bugo. Niingon si Daig sa comment section ako diri ganina ba nga nganong na-convert sa Katoliko kay nailad ko no. Oh no! Abogada na imong ingnog nailad.
abi nimo ang pinakalisod kay ilaro nimo kani yung abogada sa tanang kurso. Ay, No? tumatik. Tumatik. Kung ay lisod kay mangilad, mailad. No? Kaya nga naman, gitun-ana na nila tanan mga kuan, mga posible nga ipangtubag sa mga kaso pa, anak. Ah, ila na nang gipangtun-an unsaon pag palusot sa tao nga imo na inon nga nailad. Oy, dako diferensya. Kanang iyang gibuhat nga moadto siya sa kuan, nagpasangi lang siya og pangumpisal, moadto siya sa pare tungod kay puno nang iyang una-una, brad. Puno nang iyang una-una nga siya bisakto. Gusto gid niya nga ang iyang insakto nga pagtulunan nga iyang na dawat iya yung pangutana ngadto sa pare aron nga ang pare mahayagan gid sa iyang pagtuo. Pero unsay nahitabo? Giingnan na siya sa pare kay kabalo mong pare nga lain manig relihiyon pray and live. Pag ampo unya biya. Simple. Mao man. Lahi gid sa kanang lahi kay sa kasinatian na kanang uban kay na convert kay ngano man naa magi katikism nga gihatag naa magi katikism ana nya nabusog siya sa mga tubag mo na nga nabalik siya sa pagkatoliko. Kanang uban bro kay na-convert sila sa Katoliko kay niapilog debate, nahayagan, nagkatoliko, ano ba? Nay na. Nagsige og paminaw sa live dato, na uban niyo naminaw ko sa live niyo bro, nagkasabot ko manong katoliko ko inana ba. So nay mga uban nana. Pero kaniya murag pinasahi sad no, pinasahi sad. Diyan na to makita nga dili angay ipanghambog atong kay balo. Kaya naman ang balang espiritu may nagkuan anak nagtultul na nga may o siyang makamatkas sa kamatuoran. Ingon na ang kuan. Kabantay ka ng uban. Sabi na mga kuan, sus, wa may kaya inyong debatidor. Mao. Kung kaya. Jo tikilo, may gabi dia bro. No, Brad Eugene, kana si Daig, medyo may something nga ingon-ingon. Kung tinidor gihimong sudlay, sabto na lang iya ang pagka maya. Tingala kong daig ba? Yan sa nako nga anas daig nako nihanyo gis daig nako gapo balik nagsabadista kay ug magsabadista ka tanang gusto nimo sa sabadista brad tanang gusto nimong ihanyo ihatag yun ko no. Oh no! Kuan kanang Alibog sa ko kay pabalikon de ka. Gisabadista de kadaan sa una. ay sa brad pag sabadista na brad kay kung magsabadista ka brad tanang gusto nimong ihanyo sa sabadista brad ihatag. Oh no! Ihatag siya mong ihatag. Kuyawa no? Mao man gyud na ilang pasangil unya ako matan-awan bitaw. Na-comment sa da murag sa live man siguro nako to karon ni sa tanang ihatag sa sabadista nimo yung gusto. Kung nauna na ko ba ni undang na magali kag live siguro kay wala kay Lord wala mo donate nimo sa sabadista niya. Kuan kanang kung headset na may gihatag ani padala og libo ka pin. Ya kani binikabot og libo piso ay kulang para libo. Na inihatag. Kini atong bagong monitor nga gigamit na to para live nagyapoy inihatag 4 po ni. Ya sa badista kay ngano wala man galod. Way mo hatag og load. Disgrasya nya may tanan ihatag. ako bitaw nabantayan pud nila bro. Ako nabantayan ani nila kanang labi na ni Dan Maasin
nila ni si Daig. Karon gani si Alado na pod, no Alado. Nag-live naman sila, nag-live. So ilang gipang takol gid nila ang katong mga monetize na gani nga mga kanang CFD. Like kaya sa imo or kang Gadwindel kung sa punto por punto. Kuhaan dayon nila og mga sliding komentaryo, no haron nga ang ilahang video mahimong kuan ba mahalinon ang ilahang video. Daghan na dayon mo palo sa ila ha. Kay May po silang strategy ba? May silang strategy nga aron nga ang ilahang account nga ang ilang page nga gilangaw in town may na lang na ay si Kwan, si Julito Daig yaman ang page kanang Common Sense TV Fact. Nya imong tanawon, walay common sense ag followers murag gatos kape na magalit siguro followers na niya. Oh no! amay gani kay nabot na ana tungod sa iyang pagkuan ba buhat og mga sliding pag komentaryo sa mga video sa kanang mga live sa kauban nato nga mga sikat nga mga CFD iyang gitugaag komentary. So mao na nga may na nakadaghan pre anang dan maasin sila ra may follower ana. So nadaghan kay sibihan ni birada si Brad Windel. Brad Windel. So, mao na nga strategy po na nila. Kaya naman kani si Seventh-day Adventist man gud. Kaya dili man ko makuha na nila diri kay daghan man ko kaila. Mao gyud na ilang style no kanang kwarta gid ba? Dakop gid kwarta. Preanang sa kanang magprogram sila sa radio program. Grabe na sila mga yung sponsor. Grabe na sila mo hangi og sponsor yun. Unya dayon unsa pa na ilang kuan dia mga business sulod na sila gatan-aw nila nga magkwarta sila. Kanang mga paramedic nga business. Sulod din na sila kani ana. Unya kanang mga libro, mga tambal. Grabe ra ba ilahang mga advertisement anang tambal kay bisan mga food supplement lang. Ayo tanan bisan cancer. Why mabiling sakit. Ayo tanan. Unya kun imong basahon food supplement. No therapeutic claim. Mo na diha ang atong kanon ba. Ila lang yung apilan haron nga makapangwarta sila. Bro, nangutan na to dire bro. Unsa kuno ning sala nga sacrilege? Ha? Supon aman supon. Sakit bro ha. Aman. Aman yung bata. Aman. Bro, excuse me sakit bro ha kay Oras 47 minutos manugalabay alas 8 kagabion. Lakbay Katoliko live. Mayong gabi sa itong mga suking tigpaminaw. Taman sa nabot aning atong panagsibya kung ingon tag sacrilege mga higala sana siya ka dako kayong butang pagamongamong aning mga butang nga mga balaan. So, for example kaning atong mga rebultos mga santos mga gitawag na to og kining mga relics sa santos mo nang gitawag sacrilege nga sala. Unya ang sacrilege nga sala gani mga higala labi na ang kanang usab po diha kanang nakay mga sala nga mortal no
nya nangalawat ka wa ka niaging kumpisal pare, that is makonsiderar gihapon nato nga gitawag natog sacrilege. Nya muna nga kaning gitawag nato og kining uban, with all your respect lang po sa tanan, no, itong mga galibin-libin diha, ako lang advice ninyo, mintras may panahon pa, hikutahan na ninyo ang inyong gitawag problema. Kay bawal mga lawat ang mga gaipon-ipon lang. Ganap siyang kasal sa huwes, Brad. Di gyapon na siya pwede, ha? Kani mga live-in partner diha nga nag-iipon nagpila ka tuig wa paghihapon gipagkasal sa pare kay ning uban bunga-bungar masiguro na uwag-uwag ila, ha? Gaabot ito sa punoag ng ka di pagkahuman wa na. Ha? Di resulta na ni mga higala. So mo ni nga ato balansihon pagayo. Unsa ni gingon? San Mateo 4:8 ingon si daig gihatag ko kanimo masakop ka sa amo. Mura na siya giawa siguro. Ingon mo gisan ako, brad, pag sabadista ka, brad, hatag yung sa sabadista tanan nimong gusto, brad, o kapag gabae ni mga tawhana. Ha? Wa gabae. Wag ipang gabae. Wa gabae. Wa gabae. Mao na diya. So angay tang amping aning mga tawhana para dili bitaw ta ingnon nato nga mailad. Basta mailad ta lisod kay tanan. Giingon oy, shout out diri sa Saudi Arabia, ha. Kamusta di ang mga taga Saudi Arabia? Wa man gud dato ni nagkuan na basa ni ubang mga komento diri. Astila no sahay malingaw sa tag kinuan na ning atong mga mga videos na itong gipang tanaw. Maapil da ito si Attorney Rupil Banyok, bro, o kailad na maura. Mailad na inuuning ang mga attorney na nailad na trabaho aron. Aw kung attorney ka, o niya sa kabaw ka sa kamaturan, yawa ka sa Katoliko, nagpamimbro ka sa gitukod ka, no? Amo na klarong nailad. Oh no! Pero kaning ni ang mga Katoliko nga wa magpailad niya na may mga piki nga pagtulunan ba, piki nga naslaing sikta mao na nga wala ni sila mailad o dili nagkamata ni sila sa kamaturan. Kung nailad ba ni wala. Yakin kay kitang Katoliko kay hello, maayong gabi dias Pinas, maayong gabi sad. Salamat kayo sa mga nagsunod na turna. Kitang Katoliko manggo dili ta hilig ganing ilad-ilad. Kitang Katoliko wata ning ilad-ilad ay uban dire kabuang magaling mga unsa nang bukbay. Sagdali lang, ha. Sagdi lang to Bibliyaha nga itong na-post kay watay ka-afford atong Bibliyaha to, nindot to paliton para magamit na to dire. Sige na lang. Sunod na lang sa tag magka lugar-lugar tani. Oy, Lakbay Katoliko Live. Ayaw kalimot pag-subscribe dahil sa akong YouTube channel, ha. Lakbay Katoliko TV. Natay mga ipang post diri nga mga video. Usahay magkakita tag isyo. Lakbay Katoliko kana mga gagmay sad kay nato na atong ipangkuan diha, ipanghatag nga mga sliding gid sa ta magpalabi dig pataas-taas kay mura magyapon hasol tanaw ning taas uban mapulan taas kanya murang explanation na ang ending I love you ra gihapon ning ending ani. Mo nang ditsog nguyab dayon ba sa inana pang style. Mo nang usahay ako mag-post kog video pinakataas gining 20 minutos. Kung na manggaling tay kuan kanya itong mga live is ipang-post po na ito dito sa itong YouTube account para doon na si tao itong YouTube account na ito kay ilangaw subscriber ito pila katuig itong gigama na ko itong YouTube channel ako itong tanaw ni mga videos ng mga karaang na-upload na ito tulo ka tuig naman din ito ang YouTube channel, no? Kaya ang mga videos din na-upload 3 taon na nakalipas man so kanina tulo ka tuig gid og naning kamot lang sa daan ni og kuan saon pud nato pag-upload anig video nga halos di man pud ma-upload anig video kay ako cellphone at that time ani mga tuig di gid ka save og video kay perting guba
kanatong cellphone gigamit no daot na gali ni. Ako lang giayom-ayom kay umti laing magamit og live god. Nya munang karon doon na siya gitawag na ko og gitawag na to kaniyang karaan na kong cellphone nga gubaon na siya nabili na ni nga 8 pila ni MB. So MB rasad mo nang mag-post ko og kuan mag-post ko og kanang tawag aning ni ang mga video di sa kabot og pila ka MB kay og magpalabit di na masave no maglisod ta usahay ani guan nang budget na lang na etong na tripan dihang cellphone pero tipong mahala kabat mo po na isasmil ka pini samtag samtag ipalit ani mo nang auto santos lang. Mientras may panahon patas pag live gyapon ta ni balag gubaon na niya itong cellphone basta na lang tayo magamit aron makapanalipon lang ta sa itong pagtuong katoliko nga ginay-hinay naghuong sa mga laing tinuuhan. Lakbay kat mao na mga suking tigpaminaw niya ita manginhanglan diri og kinahanglan tag cellphone nga gitawag kuan kining mga mahalon sa matong tag 30 mil wala na tato ang gusto lang to yung simple lang ba na bitong magamit lang live di lang pug kayo guba na lang ug nay mga tawag aning di kaniya ko depekto sa usahay niya ko mao bitong maglisod tanig maglisod tani manghigala oras 54 minutos man magkalabay alas 8 kagabion lakbay atong oras mga igala hatod na to sa mga naminaw ron sa atong programa nga loisad no naghago-hago sa duguan bilar wa naman tayo igong oras tama na kita galas 9 ron tungod kay napakoy mag-prepare pa ta kay ugma na pa tayo seminar ani o say manood ring bisita na mo na usahay is kuan di kay ta maglangay usahay no kay aning mga alas 9 padong tag alas 11 o sige pa tagbilar ana kay magkuri-kuri patas tanaw-tanaw patagwan sa mga tanawon aning atong Facebook. Daghang salamat payong gabi kanaton tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw o pagsunod ng live. Ugma pohon murag mag-live siguro ko ugma o human sa among KP dire. Or ugma pas pa kay ang start sa mong seminar ugma is tawag aning alas 9 gyud sa buntag. Mahuman sa dire sa tong KP is alas 8 kapin. Murag na gyud. Di na mapas. Ugma na lang tas gabi mag-live ko. Daghang salamat. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. Inumin ni Patres et Pilites Spiritus Sancti. Amen. Lakbay Katoliko Live.